Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassallallahu wasallam wa baraka ala abdika wa rasulika Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa ummahatina wa li jami'il muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat wa liman kana alaina haqqun ya rabbal alamin. اللهم كما جمعتنا في هذا المكان فاجمعنا عند جناتك جنات النعيم وما ذلك على الله بعزيز. اللهم ارزقنا الإخلاص في العمل والصدق في القول وتقبل منا واغفر لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا الاجتماع اجتماعا مغفورا مرحوما مرضيا مقبولا عندك يا رب العالمين. Pangnitan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kaya mapia akapipita apakang barakat niya tanong yang kaya kalilimud tarima niya tanong ay kasababan sa kapakasultan sa surga. Amin. Ayar kano benigan sa mga patauras na sintanong sa giyang kaya moripuri at tutulan tanong si Khadija radhiyallahu anha. Ay taro to pangaranian na si Khadija bint Khuwailid. Subang sanian nagyuto din subang sa unabi sallallahu alaihi wasallam. Kaya siran sa Makkah, siran subang sa Quraisy. Ining bawatas kanian, kuda panbawatan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam sa 10 aguli maragun. Bali ang video niran, agu sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na 10 aguli ragun. Si inatanu Khadijah radhiyallahu anha, asas kanya niya kala si kuwalay mga lay bangsa pamilya walay asote agu pamilya bangsa ay sikiran so parangay. Ini beturkian pernah at-tahira makna babaya sote. Dapat makataling masuk Islam nakilalas kanian sa intero Makkah si kukapin niya na babay. Kababuloy niyan ababay abilang ataw o dapat makataling umaso Islam. Si ko dapat makataling umaso Islam na suinatan wa Khadijah radhiyallahu anha nakilad sa Makkah si ko kapian niya ni kapamimikiran si ko kaungangan niyan agus kaniyan so babay akilan sa Makkah ko dapat makataling umaso Islam si ko kasakaw niyan agu kapasang niya ni kasedekah. Taman sa kung mapakis kanya na pangarumaan, maana miragaragas kanya din na ay nakabaya o mga ngumuda sa Makkah, mga Quraysh, na di sila dikunti-kuntis, antay makapangarumon. Taman sa may pangarumas kanyan, Iabuhala bin Zurara at Tamimi. May katapisiran, sa dama piraragun, naroon sila mibubawatasiran, taman sa miyawafat, si Abu Hala, na may pangaroman sa kanya, Mani Aqiq bin A'id al-Makhzumi, na tiyalak yan. So, inatanua, Khadija, radiyallahu anha. Si Khadija, radiyallahu anha, udapan makataling umasok Islam, nakilas kanya din, so tigtan ni man to sa gibasatan sa gibagwa masa a businesswoman. As kanya nakilas kanyan padagang sa intero Makkah. Kilalas kanyan si ko ka-istrikto niyan. Si ko lango na sulda pirak, agupuliwa pirak. Managi kursi man to CPE at tigiran. Na miyaw na san so inatanwa Khadija radhiyallahu anha nakaibabay sa kaniyan na di sa yan makapundagang diniyan may pundagang sa mga dagangan niyan na puwas kaniyan sa mga mama na ay niyan babaloyin ang mga tigitan o ang mga retailer ay niyan sirigan si kung mga dagangan yan lagi di may sara sa kanilang dagadagang sa Makkah sa Syam yung tigtan naman to Assyria Abu Sayaman yang ka Yemen. Nas kanini kuguit
Si ko mga dagangan ni inata na Khadijah sa gipiti barangan na ingad. Si Abu Talib subo pa Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Suamay Ali bin Abi Talib niya nagiyan agian kay dagangan ni Khadijah suplay at igubo-gubo sa Yaman. Napitero niyan ko pakiwataan yan si Muhammad. Ay no ka mamudi tepeng. Pagapalay kaki Khadijah na daga-daga nga mamusa Syam agatigta ni mantua Syria. Namiyaga palay sa Nabi sallallahu alaihi wasallam kay Maysara kasanya ni mabubulay sekretaryo Khadijah namin yugso Khadijah nabigan yan. So Nabi sallallahu alaihi wasallam sa dagangan mas mala adisi pamugay niyan si kumangapad absirigan niyan si kumanga dagangan niyan. Padiyan panapi ako no tiyan sa Syam lagi ang guys kita no si Maysara na inipangin sana o Khadijah ki Maysara aunutin niyan si Muhammad nalangon nagtaro ni Muhammad na pangunutan niyan nabanian so paka ang sima-sima niyan agyang kai abagu manguda apagawid si ko mga dagangan niya taman sa may masumasa apadaga-dagang mamuso Nabi sallallahu alaihi wasallam sa Syam napisima-sima yan din ganda kay Nabi sallallahu alaihi wasallam taman sa makamas kanyan sa Syam na ini pangingiso mga tao antag yang ebagu apadagang antag yang ebagu mangudam yang kataling umar kami kadiran kilala na ipituri Maysara qala rajulun min Quraisy min ahli al-haram gilantigi na manguda na bangsa na Quraisy sila natag sira na Makkah sila na sumisiap sa haram tigiging nga mama isa ko mga mama as kanyan na kitong sa si ko mga ulama o mga miyaw na amasa natigin naman na zala tahta hadi sajara qat illa nabiyyun nagita kapsungiran sa naini ba dito kapsungiran sa Syam na ada sinirong ano Nabi sallallahu alaihi wasallam akayo na kumayla dito ating tano apari so Nabi sallallahu alaihi wasallam asuminirong sa dito kayo napasgalan sa minisi ang taagin na mama asuminirong sa ina na kayo na ito susumbagi Maysara at ina rajulun min Quraisy bangsa na tingin na Quraisy at taga haram taga Makkah na ipituro agito pari ma nazala tahta hadihi as-sajara qat ila nabiyyun ay butigian pendeka sirong sagyang kai kayo na inuta butigin sa ding belo ya Nabi subhanallah manadap na tong belo ya Nabi namiyakil na kita pari aso Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam napakatataling na Nabi kagi gitu akayo namia kapipirang giburagun namia mapunotoy Isa namia mapunotoy Musa alaihi wassalatu wassalam natino to afi ainay humra tikpun gitu apari batiin adna mariga si kumatanian tigi Maysara uway antingin na mariga si kumata o Nabi sallallahu alaihi wasallam may panapitira kita pari huwa sekanyan tigian wa huwa akhirul anbiya sekarang tinggi ni muri-puri an-nabi apa kata lingo masagian ke dunia fa ya laitani udriku hina yu'mar bil khuruj babutigin pakalduso umurakan ako umakan suka kembali niya na nabi kas kanyan tinggi na pakaliun sa kanyan bugod sa kanyan no mga tao nami piu-piu kembali ya nabi na piyakawas kanino mga tao sa Makkah naginan so kaya tuwalin yan sa Madina. Pwede pun sa sima-sima Maysara natigin na idha kanat ilhajiratu washtadda al-har amay tigin na kami ni puro sualungan manamagan suluhur namiya karanti-ranti sualungan napkilit tigi Maysara yara malakaini yuvillani Rasulullah minasyams napkilit ni tigin sudu malaikat apa kasirong niran so Nabi sallallahu alaihi wasallam
Allahu Akbar. Nakaginom niya kataling umasiran sa Syam na sutigiran na pagkaubos. So Nabi sallallahu alaihi wasallam pagkailangan niyan, sundagangan niyan. Namiyang kalapan, adi niyan di mapesa. Makaputusiran sa Madinah, makaputusiran sa Makkah, ako siran sa mga dangan, naputusiran sa Syam, na duwodin. So tignan naman to adwod kadam traka. Anta kaptegun sa stock supply ayran pagawidin kadi putuod sa pagawidin niran sa kaya pakang barakat o kaya dagadag ang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hira po ako masiran sa Makkah nalang di panutum ni Maysara. So law na ni masima si Nabi sallallahu alaihi wasallam natanto ak kababaya. So inatano a Khadijah kami akaton sa kaniyan sa mama akasarigan yan si ko dagangan yan. Na umandin peto so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Syam na ditakapan Khadijah. So pikiwi dinon ang mga dagangan yan kakatawan yan. Agi ang kaya manguda na kanabalalong kanabatangakal kasasarigan. Na taman sa may pikir Khadijah radhiyallahu anha bas kanyang bud makipangaroma o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaso tigo tanong tigo baguba sa ideal man. Maana so pangiluban si umapi amama na katuon si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na kumanag o Nabi sallallahu alaihi wasallam akabay makipangaroma si Khadijah namiyang niskanin sa musawir. Si kububain na si Abu Talib. Agus si mga bapayan. Ato ni ilay niyo apangaroma na kumantiyan si Khadijah. Nami musawira sa mga bapayan naikiran kaya pasaden na pagyugo nilan so pakiwataan nilan so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na piyang Romanian so Khadijah radhiyallahu anha aida diyan badin na 25 na ida diyan na 40 gitu imbida nilan sa idad. So inatan mo Khadijah radhiyallahu anha ababay asote babay eseniya piyan ginawa niyan. Ada mga kalbihan yan, ada mga sifat yan, adi katuon. Si kusalakaw ang mga babay, si kumasanian, agu si mga karoma o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pagabaga-neron, nas kanyan subabay, apag-paganay amyaratya si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nalamon, apkan nagtanong, ang mga ayat si kukalbihan o pagampaganay ami mag-Islam na pagampaganay ron apakasuld sa ito kalbihan na suinatan wa Khadijah radhiyallahu anha. Kamas miyo na sa kanya mag-Islam adi siya bubo kalagi duki aliyo tanoron. Si kumanga babay na pagampaganay mag-Islam na si Khadijah. Si kumanga mama na si Abu Bakar. Si kumanga wata na si Ali, ugay na sagi at talo, na ipagampagan niya ang Islam kiran, na suinatan o Khadijah radhiyallahu anha. Pagpun sa kalbihan yan, naskan ni pagampaganay, api ang aroma o Nabi, sallallahu alaihi wasallam. Na si kumasa, karuman yan so Khadijah, na dead pangaroma, sa salakaw ababay. Then yan midway. So inatan o Khadijah, tigu Aisha radhiyallahu anha, at iyan alam yatazawaj an-Nabi sallallahu alaihi wasallam ala Khadijah radhiyallahu anha hatta matat. Dan tigyan, api ang arumaw Nabi sallallahu alaihi wasallam, si kumasa akaraman si Khadijah, taman sa may wafat si Khadijah. Iti kabubayan yan, ki Khadijah radhiyallahu anha. Ang usulangon, ang mga wata, o Nabi sallallahu alaihi wasallam, nalasi ilangon niya kapuon ki Khadijah. Kaso Nabi sallallahu alaihi wasallam nasiyaway karuma na lamon na wata siko walo karuma niyan nalis kanya nun babawata sis kanya min babawata ki Khadijah radhiyallahu anha ino tabu si Ibrahim so kanagtan wa si Fatima si Zainab si Kulthum so lang na mga wata o Nabi sallallahu alaihi wasallam nalangon to wata Khadijah
inuntabu si Ibrahim. Kagisinya nutawa taki Maria al-Qibtiyah radhiyallahu anha. Ginan mamuso babay si Maria ataga Egypt. Ay iniriga do si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namin bawa taon sa Nabi sallallahu mangaran niya na si Ibrahim. Na ginan so inatanong Khadijah radhiyallahu taala anha. Ya panuto ni Bukhari radhiyallahu anha rahimahullah siku hadits Abu Hurairah radhiyallahu anhu apitiro iyan ata Jibrilun ala nabi sallallahu alaihi wasallam faqala miya katalinguma ya panuto ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu miya katalinguma tigyen so Nabi sallallahu alaihi wasallam so Jibril miya katalinguma so Jibril siku Nabi alaihi wassalatu wassalam napituri Jibril, Ya Rasulullah, Hai Subuhallah, Hadihi Khadijatun, Qad atats. Mana hai Muhammad, pagkataling umatigin so, Khadijah. Maha inahun, fihi idamun, aw ta'am. Maawitigin sa, so tigtan naman to hudin. At ang atigtan wa tapirwir. Importante na pananaguay. Dudu anting na sa doon, anta kaad na pangan kanon, anta kaad na kinumon. Faida hiya atats, amay ka makataling umarka, makasud sa giya pinto. So Khadijah, natiruang ko na yan. Faqra alayha salam min rabbiha wa minni. Amay ka makasud si Khadijah, Muhammad, natiruang kaon, absalam sa kaniya ng Allah. Absalam nakan sa kaniya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Antad mga daytaw absalaman ng Allah. Ya Allah. Mataan. So tingong mga ulama anto na mga day gidam ni Khadijah. Kuturong rakanya ng Nabi sallallahu alaihi wasallam absalaman kaw Allah. Tiyurong mga day ko gagawi. Mataan. Pikiran naman saka taga Malabanga. Nanami ako man ka taga Capitol sa Marawi. Matigyan raka sila man kay Gobernador Bumbit. Nasugam ko mapita, matang adigan turugan. Allahu Akbar. Benda ini Fortuner. Benda ini Hausan Lat. Benda ini 1 million. Naginan matag si Governor Bumbit, siya penuh Allah. Ay penuh beso Allah, napsala mga niyan. Antay psala mo, kau disutawag kebebayangan niyan. Kabakap sila mo, kegudgan niyan, hindi ka niya disinta. Siapa tanah Allah. Napikir naman, napsilam ang kawallah. Ya Allah, Ya Allah. Nasilam sa kanya mani, Jibril. Muhammad, makataling mo si Khadijah, ang maawid sa pangan ng kanaka, nasalaman ng kaon sa Allah, nasalam na kung ngayon naman mo. Ya Allah. Nakatipan. Ikadua, pag ganin nasalam. Ikadua, wabashirha bibaitin fil jannah. Napakatukaw ang atigin si Khadijah. Salaman ka, salaman wallah. Agub salam na kan ikadua. Napakatukaw ang sa kaniyan. Aad na ikatalaga dirkiyan mo Allah, awalay sa surga. Ina ni kadua. Tiruang kaon, aad na ikatalaga dun mo Allah, awalay niyan sa surga. Nato nawalay sa surga, min qasab. Maana ay niyan tigyan. So tignan niyo mga tiles, ang mga design, naitig na mga design niyan na mga gold o silver. Allahu Akbar. House made of gold and silver. Wala sakab fi. Sakab na sutigtan no sa gibaguba sa noise. Maana miya ka ingay-ingay. Nasutigin sa walay niyan, ada kinig ko na lagab. Maana makasulgo nabdag na mukar na ka. Sakan sagi ka priloksta namatan sak na di pangilubo na darpa kuna darpa silent. Matan ina ni man toy tritingakan. Di ako di mangilubo sa darpa silent. Pagi iman to dunya iman to napian de kasumong nanto na motor, cellphone,
TV, social media, apa yang dah kasumangor na maingay. Na keburuan, otak kata. Nasakan opun ako makasung si kuder pa. Ada kiniga kanon, ay panuba kanon manag sa oneo ko ano. Rilo. Basta man nagkasuon niya rilo. Tak, tak, tak. Manan to na, mikaman. Maana din na kiniga, ringasa. Adi itu ni mataw yung mga tao, yung type nanto na, maingay. Agugi marano, dia ngetay, PTP na, kilida karsada. Betul. Ino ka bubili sa kilida karsada, di, paano ka turubin? Da ka PPA, ginawa. Dia kan yang katakan sa marano, dia nga kibubili sa kilida karsada, belagi so, bala bop lagi marano, tabi-tabi, mga ringasa. Bala bog yung mga kimumotor, kategor, lagi nga ulong ay pembetul. Si sa Thailand, ang naginawa niya, kanami kasong sa Thailand, si kung sa Thailand, nadaap ka nagkarob, sirba to, pip, da. Kaginantingin na sirba to, nadatar ginani, ito na, lagam ka. Nasukap sirba tong ka, nagitikap kisak ka. Mana, igirap si anap sirba to, nangato na, pilalisan na ka. Nagira so to, pilalisan na ka, kisa ka na ka, nato na ada-ada takaw. Na inuwira na sirba to na ka, nadataro ada takaw. Inusikon sa, gito kaya sa Thailand, nada ka nagka, sirba to. So, tigubo-gubo sa, it is considered rude. Karataw to adat. Igira sirba to ka. Ano mo kayo mo din na video, adi yan di panutulun, amya kasong ako tingin sa Japan, na dead na kanagkasirba to. Giti ka pera ng mga tao. Di sila mahilig sa maingay. Nasaranaw, Allahu Akbar. Saan sa pinakamadakali? Sirba to. Gimana mo sabala? Basta kayo mataw. Nana pa na pedicab, nana pa na motor. Tomiyuga tuturay tanong. Matan ba ko, di tayo kabangla. Naninyo manong lagi miyang makalalata mucho, mas maala di subaro ka na ka. Kadi ka na isibutin. Madi sa peragatan, kabawalan na nung? Bawalanan. Kaya na nakaringasa. Nasayang Allahu Akbar, mas maala di subudun. Nadi gitu, da ke tonta amayor, da to, uban niya nanan, isa pa. Ano pa ngailang na video? Ayira ko na sa mga pulis, na anab ka daw kapir na sa mga tambutso, na ito na ipkidi na nun, si kupang ali daw kapir na nun, so tangilan eh, nawagi so tambutso, na isumuk yan nun, giraw niya nun. Na so, pulis, nangira-giraw niya sa motor. Kaan ka magadam so, anak ka man, nagsumalmanagami ka, benda ka binla. Na ipugubay niya siya ko tambutso, na, niya bangabangan ka, nasugi kira sa motor, tama na po, na anak ka magadam. As kami, nadi kami terkena, sobrang kami sa bubaan sa Gaza. Napikikidam yan nun. Nanakarogar kayo, napuno sa tambutso, napakapul taampan. Nasupo makanagul, langon kargaan. Nasa saranaw, Allahu Akbar. Ikira ko na, tabi-tabi, mga ustad din. Mga ustad din. Anam niya kapanutulog ako na ustad. Minigin na kakantigian, makukuha ko bastigian, amor ka. Makukuha ko bastigian na, murka. Tingin na, kataon na katingin sa kare, panahon kaya tukawan. Yan ka sa tingin, sa kami lang na ustad, si ko ingad. Ibarat na mga ustad sa madabag, ibarat. Minakapikir kami, tingin na, pag-ride kami. Kami, timo-timo kami. Nasa kan tingin na, maninay ako, ikap motor, na miori ako. Nakataon yung nag-motor, mga lalantan, o lubak-lubak ko. Hindi ako tingin ni Ninay, kabago sa motoran. Di ba, gira, bago na, Ginam niya ako kasabag sa telepon na, gira bumubong betada. Abago. Gira man namin ibulog na. Banga ba ni pamata ka? Na, di ako tingin ni motor, sa mga padaka na, bayrang ba din, basirang ba lumalayog. Gaya nga ilokos, kasi ito sa ingado. Mga baryo. Niyan naging nga ilok, bisinta.
Katayak man agi ngaya mim atianian. Atianian na mga tao. Nabi yan nagdugakan. Katayak man tingin lagi ngaya atian na mga tawai. At piya makabeng-beng lagi mga motoriran. Nasa kantiin na, kung managakan to, na miyalak ako, kadi ako bestigin di misinta. Ayat yan, naka na, nato natigin ni siwakan, dako taros. Kami disgrasya ako. Kami katiri mawalaso, panganiyoloks. Di ako miyatay. Namiputo ako tingin, na magan sumagan, nasumiyong ko sa talir, napiniki ko ka na sa tambujuan. Di bisa ka pelarga ka, nama po puno ako bisa, sinta. Natanaw di nga, saka aray dir, na di nga katawan na pera polo, dir ka di, sinta. Rasakan, siya nga muna sa polo, Kira mo to ada ka torugaan, ayar ka kaya toruga, ayar ka kaya sa napaa, torug na bita, tayne, niya, diyo. Nasa ka na, isa ka buto. Nasa ubaya ka na, barato sa ubaya ka na walay, nagupan naman bimibawata. Ada mambuha, torog yan, inisinta ka niyan pan. Roma na sabat, alok sa mambu. Nanay, nung kamasugat ka buha, sinta. Pero lagi yung kaya walay. Nabapan niya sa walay, dua kali. Saya gusaya. Na, di ka rin kaumasinta, na di ka nung kata, nabundagi pa nga kakarasa motor. Nabundagi na sa mga gagano ni ka drive, naging na sa mga kasusugat sinta. Malu sa mga ina. Malu nyo di pang usati sa mga watayo. Kapya nyo di nga di ka tirawawata, siya pang kawa Allah. Napira kay pangani, napira sinta, pira pulo. Makato ka. Makato ka ina. Agiwata ka, na di nga kata, naringasa. Inumalong nga pigilya sa motor yan. Mito ko na, miya kata sa sitang bucho, mas maladigin nga iya poste. Naudi na namaw mga sinta. Subhanallah. Mata na ki, ika nakatanong, suka pringa sa atano si kung mga salakaw di, salakaw si kung mga galibog tanong. Naniniw manong panagyan ka iya, tambutso. La ilaha illallah. Igiran na kiya, paka tundug-tundug niya no, na mata na ka. Ako ni matero, uway, mapiyakan di motor. Uway, niya nagnagamit sa kanin. Mataan. La ilaha illallah. Kailangan man, ginan inuman na wawalay. Kay Khadija sa surga. Walay ang mapapanuwa gold ago silver. Ag walay tekanaw na mukar na aka. Wala na sab. Maana ada adukaw ron. Kagi dunia napakadukaw. Kaya hadid dunia daru ta'ab. Daru ta'ab. Wa nasab. Wa bala. Giyang kaiya kakakaduntan sa dunia na darpa ini adukaw. Darpa ini awida akal. Tigo mga kamudaan, mga millennial sa Gen Z, darpa ini stress. Darpa ini depression. Darpa ini anxiety. Kapaka digtas ka, kapaka awat ka, sagyang etigtan no stress, depression, nasiko dua-dua okay. Gibu dua. Gibu. Gaya gipangan nagtanwa bakasyon o ka bakasyon o din staycation, sung sa Davao, sung sa anda bapi anda sung kanon makadeke di kasan makadeke. Kagiang kaya kadeke sa dunia na dua-dua okay. Dua-dua okay. Nasan sa tao apang iluba sa kapipia ginawa makaliyo sa dia dua na di niya namaton so kapipia ginawa. Kataon niyo to na kita dua. To na kita dua. Kapag katurog. Takang katimo sa piraka. To na kita dua. Paganay na ada kanun na makadeke. Kakata din yung katawan. To na kapipi aginawa, katetak na amukarna, nasimu sa dua. Paganero na, al-iman, para tiya si ko Allah. Ikadua, al-amal, as-salih, tanggal buksa, mapiya. Ginamudoy ukit. Akapipiya,
puso. Higiramnya stres ka, ibu, adu isu ka. Ginan sukatiru Allah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Badi tigit ipta kena puso. Nasutadem-tadem siko Allah. Mata lagi, apa sikat mabubeling sa giyang kaya 5-star hotel. Boleh tak na 7 star, 1 million star. Udah bu parati aka. Jadi ipta kena mukar na aka. Mata-mataan. Pure money can't buy happiness. Tawag yang kaya perak. Nama pemasanian. Suka pipi ang ginawa. Ino dia mga leta mo nga di mamagugot. Ino sa mga artista na di mamag-suicide. Anabag yung da Kate Spade. Kata niyo subag, abran dia na Kate Spade. Kata niyo to, anabag yun saya. Ada lagi dia brand Kate Spade, New York. Lagi kelasiran na bag. May liya ka na brand. Nakatay na giyang ay kikirag sa giyang nga brand lagi babay. Kates kanyan, successful businesswoman. Ito na ikiyaw niya gagata. Walay niyan. Nabali ipun siya sa risan na taman sa padiyan. Hectares, iwalay, hectares. So walay niya na pira pulo i kwarto. Pira pulo i sports car. Pira kiyan so pira. Pira kiyan so pira. Pikiraman na walay nga nataman sa risan, nataman sa padiyan. Now, terakan na pira pulo, naay po na kwarto kung sa ikumansyon na patpulo a kwarto, di ka na rin makapututuna. Napikiraman na hectares. Ano na sarili niya na, tunong din na golf. Sisa sulda walay niya. Sa kanto na ikutun sa walay nga. Peso CR na di kong kumin. Nato na yung miyaswa, minimbilagyan si karoman yan. Money can't buy happiness. Na inawaan yan, so wala ini na niya kalala. Yung kayo to, ka-stresson ko, na ka-depression. Doon yan, tanong bagan. Na nabubali sa hotel, karokon mapipiagino niya, narok bayad. Na may bulubulog. Kagiyap sirban sa pangan kanoo. Ito na yung miyaswa, niya kauman na, niya gagata. Nangaman to. Kailangan sa pira to. Hira ko na, ayar kang buno. Pero miyad na ridu. May sabab sa pera. Pero miya kang bilag-bilag karomay, may sabab sa pera. Pero miya kang buno-buno, amagari-yari, may sabab sa pera. Ngayon ka? Igira mo, nasa pera ka na igira, o dili mo, nasiksa. Pero yung mga magari-yari, pimbuno-buno nila, nagyang nga lupa, o loksiran. Na o pobrisiran, mapipiya, ginawiran. O pobrisiran na kiromay, na okay, so kawayaw yagiran. Miya kala sila ni tamok ba silang ban? May bilag. Lagi doon kita miya kaisa. Ang matanot to sa piya karata-rata sa ginawa. Ay pigisin na subabay. Zakaria.
Niya pangaroma ako na mapipiya kami na kerumay. Kebebayan na kaskanyan, kebebayan ako niyan. Min bisnis kami na ya inusar na so betangakan. Ay inusar na so betangakan. Kami ginaway kami atanto. Siya rin na kan so karumaakan. Iman to ustad na piyakang berakato Allah so tamo. Kaming bulan millions. Ay mo sila ustad na tinray juga ko'y karumaakan. Di bisti mamagidaan. Ugusan niyan sa mga rarata agalibak. Niya fit na si karuman niyan sa piraka. Dia perak kalau di mau sa simba, saitan. Maka narakakan yan. Siksa. Na ustad anto na okay. Akan bagi emisi ko tamu kami, ayan yan kaya pakala na subutang akan. Baka langun ku. Tiga ka na miya karagaraga na pakaisa. Dia kanan pengraw. Isi ka sa lakaw. Ada mga alasan na ulama. Kita pihak rata-rata sa ginawa udah pernah piraki na mapipiyakan no. So tigo ba sa okay ka no. Napira-pira niya katamu kati pengano Allah na ada makapas. Ino nga di pamangan niya, di nga di pamangan niya makala kay pirak. Nito ko na gitu besi. Kaya pang anaraka ka. Pak udah pernah piraka, jadi ka di seminar sarisan. Nami akala kay tamo kaya nga biseminaran lagi ang iya tenda nga di kaon pagawa. Mini parkat kau. Ini rugby kau. Di kau gede. So kawan bola kasila. Mini deket-deket kau din. Di kau gede. Nataan. Pere-pere may nagtalagi dinan. Nakagina di mamakinig sa mga wasiat. Tiknot man to na. Pere-rex ka. Pere kino na. Okay lang. Ami kanina di kanya magpakalipat si ko agamang ka. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Bukan nakar kami sumapya sa dunia, na bukan nakar kami sumapya sa akhirat. Pasi seminar sa kapipita, luhur taman sa gagawin na businessman, businesswoman, di mo sikilaw. Nakayawid ka kaliman to na lingalingan sa oras sa dunia. Paano tanong kilay? Akalaan sa awid ka na dunia. Kenapa sa alungan na? Mauri kaya tanong ketukawan. Pakapalagi din tanong, pakapagila yung tanong. Sukar sada, igira asubu, agu karsada, igira piagpunan sa kelas, agu pisina. Nah, kung sa sukar sada igira subu, da, ay taro na mga aso. Na ini kapag na si Tinian, may agupuun so, tigita no ha? Ito na may agupuun? Traffic. Lang, may magnaw siran. Hingga no to, kagito na, pagupin, pulila ka sa posto. Pagupisina, kilas, giraw man na yan. Kapag ilubuan niran, so kamapian niran sa dunia, kaso di kilas, na ay niyan pipikir, na so future yan, na si sa eskwilaan. Kalilipatan yan, ayabu titu a future tan na dua-dua neraka surga ginambu. That is a real final future. Na basta dinan mi pangdo mga loks si ko mga watairan. Hey wata, ayabu titu a future ka na udi apoy nakalam udi apoy na garden sa surga ginambu dua. Okay, na upunaya loks ka na mukhang pera. Panama raka katalaw anda na. Panama raka ka terata. Panama raka ka gia. Na sumang musuwata na din di kelas na ini yang pipikir na dunia. Na di sembayang, di mata umatnya sa Quran, di pumuasa, berazina, pandrag. Na ini ba? Talabrag tadi. Kadon may pamula so kadak si Allah. Na ino mamu tumilil ka, katingin na sukna kan. Paano kami kan? Opisina mamu, paano kami perakan? Kung ipagin lolo mga matakan, na sumiyawan, tunay kiyan yan. So tunay kiyan yan, po kapipita dengan pakakanan. Na mapas mo na mapakakan ka na lang late. Subungan na 6 a.m.
Luhur ka namay kapag asar. Asar ka namay kapag magrib. Nya kape ini. Namay kasotin din, na din nga may lingati, lugop nila kaluhur. Katingin na kulit ako, nalang ko na, kos pamir, nya ka pa masasa? Sabala. Nasoparat ya ka mabupano, da nga din, la ilaha illallah. Narutan no bukilay, nya ka simpo-simpo la comparison. Narutan no kilay, at titu-titu. Ay mas malaawi dangal tanong, naso, dunia, di soalo nga na, maori. Nato ni niya suwa. Agi dunia, na mataga sa 60 years, 70 years, ay pakalangad ni 80 years. Naso kubur, partida, kuburbu, di pun sualo nga na, maori na, kuburbu. Pikira nga man, ad nagkataon ka mga tao, iman to, may kukubur, sa mga kapiraga to saragun. Perang iburagun. Pera pulong iburagun, ay panapatutunan kasi kung yung na masa, napipira polo kamilyo na, tama ni man to na, mililubog. Pikira nga man, sumililubog si kumasay Adam, tama ni man to na, mililubog. Na doon man sukalungan na, maori, na isino to akabubuda, isino to akadautak ka, so forever, so 200 years, 300 years, anta ka 1,000 years, na inigisami nga sa 60 years. Nabatan na pa naman yaga 60 years. Alabatan kung sa ituturog ka. Kag ito namatay ka. Kaso man so katurog na ito na, may ito kapapatay. Kaya no, madakalap ka nagutan wada, makanaw kami ni Risu. Tulog pa moro. Nasaktan na kabaya tayo, nakaturog, kado kong turog. Kunan manaros na maasalama. Subhanallah. Sa akong mga guru ami, di kanya kilipatan, may wafat benrilan wallah, yan utulian ro kami, anting sa akong mga muritakan, sa Madina, dituru-turug, diturat sa kelas. Pingbungbung talakan. Hey, paginaw ka. Ino ka sa din pakaturog sa klasakan. Siya tingin pakaturog sa kubur. Siya pakaturog sa kubur. Kaya gito, namiyakan na ito ang guru. Gito pa na guru ami, na apo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apo niyan. Watai al-Hasan. Watai Fatima. Apo-apo o Nabi. Sa tama naman to, siya sa Madina. Mga pamilya o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tingin na di pakaturog sa klasakan. Sika pakaturog sa kubur. Yan yung man nag-iipitiro umurita. Shaykh, naman nakapakaturog sa kubur. Nakapakaturog roo. Kautaw ka sa naraka, naipun ko makasulga si kukubur ka. Taman sa bangit na psiksaan ka. 24/7. Nada aturog. Apias 1 minute. Apias 1 second. Nada. Langon siksa. No mamutaw ka sa surga, naipuno ko makasulga sa kubur ka, nataman sa banggit, nalilimong kau Allah, napakaturugan kay limo. Ba na may nga lindagang at tuturugan? Nyalangan sudagang nga niyan. Na mieleng ka, na tigu Sheikh Ahsan, mapia na nakatero, piyu-piyur, ada ka pakaturog sa kubur, okay, na baka pakatulog sa klasan. Napkababayan na kang tigyan, igiraap yang dawa ko o, moritakan. Nabagagi guru ka na lang kung taman na, katawan ka. Kaan na katawan no nurse, adi katawan no doktor. Naad na katawan no morit, adi katawan ni alin. Naad na katawan no student, adi katawan ni Sera Musimam. Nalagi dito, ilang mo to, kating na sila pakaturog sa kubur, nada ka pakaturog sa kubur. Subhanallah. Ay kadeke na may kamakasultan sa surga. Nadi nga di pangiluba, suka deke siya sa dunia. Kaya dunia na inad nu Allah para tanuron merumasay. Langon tanong saya di merumasay. Di merumasay susul sa neraka, na di mamu di merumasay susul sa surga. Napanamar ka? Ato na di nga di panamaran. Ilang ato na di nga di perumasayan. Kapenara ka anda ka?
ka surga. Pagarikunay, di ka perutusa sa kabet yang nasa Quran. Kaso mga pami-music na kanabasiran pendukawi. So di ka karaoke, napiya siran riago, dari sira di karaoke. Na pembayad siram sa pira, sa di ka karaoke, nasukap langag sa Quran na libre. Nasuk pembayad na dindukawan na sakay pendukawan. Bali lagu imanto sa Marawi, niya kadek kalimanto karaoke ro. Mataan. Manakabayo mga taga Marawi. Nato na. Naman ni kabayo mga taga Marawi. Beto mana? Marawi. Marawi Siege Part 2. Langon tanong katawan. Inumin beto, inom niya to nga Marawi. Kami subra sudusaw. Nalangon tanong katawan. Igira putiuban wala so inged. Inok na to kami ya penod nutuan. Dusa nadid pagkato sa mga ulama. Kaiman to na sa mga ulama tano na may kasumaparsiran to ni bitukiran makatolik. Allahu Akbar. Subsub tiron ra ka agalibak ang makasurga agugalibak ka amara ta ibsa parka nagitubos nakapaka tolik. Tiron kasi kuwata ka pag-study ka tunay tiron wata umino ka makatolik. Kabaya ka na makuha ka amap ya nasang pani makatolik. Subuso pulis na to na. Subuso pulis na makatolik. Ame ka di ka dindrag. Nga di ka pa kanan, tatarag ka pulis, makatolik. Oh, makatolik sa pulis. So tigiran na, he's just doing his job. Gitigan na bakyan. Nasa mamusong mga ulama, natunay galibok ng mga ulama, ay galibok kira na dua sila ni galibok. Kasugo sa mapya, kasapar sa naknaba ini galibok ng mga ulama, kalangon tano galibok ka. Saka ina, saka ama, saka ustad, saka teacher, langon tano. Sugo tanong sa mapya, nasa partano sa marata. Kaan tanong makasud sa sudah gak kagina ni gungsi iyan. Kaso sambayang nakasugo sa mapya. So kapamuasa, seminar, lango na yan, kasugo sa mapya. Na isa para kaso kanzina, kapamanko, kapamukeg, kapmarites, nganinsaan, nagina nakasaparanan sa marata. Na isa mabuna na gunsi sa surga. Na iman to, namiyakalid sa mga otak ka. Na basta, sumapara ka sa marata, nasa umugo ka sa mapya, nato nini bitur ka, makatolik ka. Bashir, ato na ipagbasya ka, kaya tao ka sa naraka. Makasiin, So di nga digandusan, bukayin kita ko ron. Astagfirullah. Roko dumatay. Mura ka na ubokor ka? Lagi dumiya liya ka rakano, adu ka tawa belag, gira babay. Pangita ba siran berdematay? O disiran, taubat. Inu tadi tiro na panti na basiran berdematay, kagi upun siran kauyag, upun siran mauyag, na bakalaso. Dusi na mas tawag siran bedin matay. Kabakalo akalilaan siran Allah kada siran no pernibulug. Inu kaya nasabutan no tito na sisa kada takbay na matay. Di parar kira no to. O disiran taubat. Ugay na samaran na tabi-tabi Maraden pangusiatan. Kaya pan malay bakat. Kaya pan marangit. Ibig. Tunay tiga kita dua katawa Bashir gitu belagi rabi lengat. Simbagiran so isa alim. Adi sila ni pangusiatan na gitu alim. Na simbagiran mamu sa video. Na tunay pitirag nga dua katawa mga darwa ka. Tingin na alim baka pagunod sa naraka. Allahu Akbar. Nyayain ka sa kawirawiran sa dusa na di sila ni manginbay sa naraka. Anda ka po katuon sa lagi dinan. Ataw aad na may tubu aparatya siko pusuiran na pangimitan sa naraka. At ini ka na ko mga palaw, ini ka na ko mga malaikat, nas kaniliya kontag. Ada mapira ka fit. Kaputot.
Ya halak kagi meranaw. Kada may nagakan na baradusa. Ubanyan piturwa. Ono takasa? Neraka. Worst so meranaw giramin dusa. Buatan ni Fir'aun tabi-tabi. Nah, balanya benamnya ini wa Kristian. Adi pangusitan o pari. Natinggi mamua o pari sama ka sa impyerno. Da, kapag adatan so pari kau puno ka atoy so pari namya ka neraka kan. Nah, sir katanong ilaman ka na ali baka bagunod sa neraka. Subura sa siram kinwera nakasandagan so neraka. Ya Allah, ya Allah. Ya halak-halak. Nah itu na ibibilang na ginawinan na ini-upload yun. Bitaro ka yung makawaraw-waraw. Inabitaro ka itong namatay siran. Kaupun siran makadakal. Allahu Akbar. Pikiraman nakatawan nyo na malabang. Katagun nyo maniingad. Uman mani parangay na ad na mga ninibag. Ad na representative si ko maniingad. Ibarat mapia. Kailangan ka na seperti ba ka na nagkataon kaon. Nang ibang bumarata, na madakal mabukataon na kaon na, ingad din. Matunog ka so hafid sa Marawi, kasi kung lang mo na ingad na adna, hafiz ron. Ana matunog ka tikaw sa Marawi, uman ingad na adna, tikaw ron. Na upun di lagi di mga vlogger, nandakal, pakadakal siran. Kaadnap kailangan gumangataw. Na iman ito na, o bisa bulungan na kao doktor, so doktor na makatolik ka. Doktor to na hindi mo pugupira makatolik ka. Mata nga po nila mata nakapanso. Doktor ka inok no tusu o doktor apiapan masakit kagiti ka mapian ka. Karong apo kapiya na lain mambualin. Igira ko na pokokit sa masakit so kateroian kagitubuy ukit. Kaalam mo niya katawan, iman to na sumarano di ko sa pangingipo. Kailangan na dasal. Katawan niyo no? Sumara na may manto ape sa mga wataiwa. Bangag ka sa takulay. Karo pangunab ka sa lapad. Di ako. Di ko di magkuhan na debat nga kami ang unab sa lapad. Oh? Na next. Asara makarata ka na baka di ko unab sa lapad. Ilang kami ang unab sa lapad. Mataan. Sa kami kuwata kami, nagyubumatay ome. Sa. Kaya yun ako sa mula kayat. May alak ako. Mata na, sa wata kayo, malay mata. Mata na, makokontrol sa mga locks. Lagi sa toril, sa Marawi, sa torilami. Kung kasi kuwata ka, ikidawag na ko na yung pugusan na sa cellphone ta. Ustad ka pa kayo tumawag, tigta pumang ni sa perak, alawan, sa tigil na away, ang mga panamar. May takaw na. Ustad, hindi talaga ako naloksak. Ustad, hindi na ako nawata ka ng ginak ko. Mamutin niya, wata nga pa yung sa lagi silipon lang, sa kang ginak ka. Mato na sa mga wata, na tabi-tabi, na ba niya kapikira, kaya, sa akin, namur ka na ubo kong ginak, ayaw pa napagusan ng silipon, no? Nabamatag sa ustad, kasi sukikirak sa toril. Tiga ka na ino ko na nanante. Di ko wangkon. Tiga ka na ante. Ito na gusto sa toril. Bakasyon. Ito na yung elay na sa kikaturil. Bakaplan na. Bakasyon. Anda kami ang elay sa pilangag sa korona mapipiya. Ginawa niyan. Ay mapipiya ginawa niyan. Ugid na mararasay. Na kay ad na mararasay, adi mo pa kadeke. Nasa ka na, mararasay ka na, lamun belas. O sa ka ni matoril na. Pero na si Kuloks na din ako na, daw ko pa makapasa, tatarga, bunungos ka. Ay man to, nasa Loks na, kay oto-oto, na naman kang ginak ka. Na may kamakalabo na nimut, edrag, na di ka mo di magawi di akala. Ustad, may sandita ko, tatarag ka ina, tangalakos ka. Pitiro kan niya, di nga po kagin ka. Kaya man to, naging mga wata, tabi-tabi, uli matorila. Namataan. Kahit na kalilin na, kedrag, tabi-tabi. Subhanallah.
Saka bergerak fitnah iman tu. Nau kabaya ka, maka deke ka, mada kasage piti berangan, awida kasa dunia, para tiaka, ago, pagamal ka. Ina mo yukit. Nalay naman lagi si Khadijah radhiyallahu anha, miara tiaya, miagamal, nato na miyaswa, kita talaga dirkian wallah, so walay, sa surga, ama pa penuh gold dan silver, ada baun ringasa, agudo baun dukaw. Nah, perasa-rasay ka, ang ama ka deke. Baka deke, kagito ya rasain ka. Ilan iman na iman to mga laita mo ko, to na iman to, dumudeke. Kapag sila namuntod sa walairan, na pelarga so, perakiran. Na sumanso tao, adin panamar, kailangan ka maloks na mararasay. Lagi do estudyante, mananamar, miyagi study, mako maso exam na, dumadeke. Na sumanso mo, rita kapag, sumanso estudyante, amay ka exam, putay. Hirap na ko na pumangan niya na, paano tadi mako masimam? O puno kapag na madisgrasya. Na kaya wida kala kami ni sinso exam yan. Kung di kami di mga di sa Saudi, sa Madina, napuntan si kumanga mo rin, takadabot na di Panamar, rilaan taw Allah. Na makamata sa kwan, na ibat ka, ayaw na kabiyato, na buka pa kayo na, ipos oras ha. Tatar ka na, pag-study ako. Di ta na paglakay. So mga bret, nagira muntod sa unaan na mata nga, takap na niran sa, kwan na, gigina niran mo sa kwan niran, bulpin niran. At matantang siran, napigil siran pa na, badab mau masuk oras. Sa kata nakabita na, di ba kau masuk oras? Kaya mga bright, may namar, nilanga, may masuk exam, siran ni, dumadeke. Kaya to, nila sarasay siran, may man to na dumadeke siran. Na sudah pag-study, exam na dapat matay na, miyatay din. Gibo ka po ko teacher, miyatay, may lanin sa exam, miyatay. May lanin sa grade, miyatay, makapira matay. Minilay ka. Kadungi ke, nagitoy, kaya rasay niyan. Na sumira sa rasay, may mas exam, dumadeke. May lanin sa exam, makadideke. May lanin sa grade, mapipia, inawan niya. Kung ano yung tuma, mga rekulay. Mas to mamarasay ka, adi sa dugawang ka. Adi sa dumadeke ka. Sa so, mga beray na nainisi na kan, isi mo. Tadi sila ninibitir yung mga beray. Hihiraw ka na sa kataabulo ka. Hihiraw ka na, pwes mo tabusin kung kabubulong ta. Hindi ka pwes mo. Hihiraw ka na sa mga normal na mga estudyante, hihiraw mamasok exam, makatutuna siran. Nakabatiya ka? Ay, dakod makabatiya. Hindi po sa pakma. Pangkuwan na. Ilawan na yung ngayon masaswatan ni man to. Tingnan mo isa, masakan, mas daw kung makabatiya. Hindi no to. Kung minibo kami, namiyakay doon kami sa Malabag, nadal kayo din ang nakitabot. Ilawan na to, di siya rin lalawan, antay pinakakapil. Yung katalo, masakan, iman to kong makauma. Absent ako, sa game niya kapira ulan. Oh, grabe, legend na. Sige, nagunang ka na, ibig ko wala, kadi kami lalawan, antay mas kapil, antay pinakabulok. Niubay ako sa mga bright, anto na mga tutulan, no? Bright, so mga elite, mga legend. Dumiga, niniba, niubay ako kiran, mata na iran bityaray na, nakatira ka makabatiya, igisang makatalong. Saka, napamok doon ka pa mapasan, ibig ko wala, na makatalong. Yung mano isa, saka, tingin na makapat. So, tingin sa taloron, nagito so word by word. Period to period, kama to kama. So, ikapat, may na sumatagapilkat. So, gusto mga importante ron. Natiga ka na grabe, dito, makapat, nasa ka na, ibig ko na. Peso half na de. Nagigiraw ka na sa college jami, sa College of Hadith. Nagigiraw na ipag-exama na 400 pages. 400. Nagigiraw ko na gumiyabat yan ko na 100. Ada ka pa to sa buta lang on. So, kung ang buwa, sakta na maranawa, din importante.
Di pun din importante. Na mo sila, may kapirakan makalakat. May kalalain, ilang una importante. Pero manan, siguro na kung na ba importante. Sakay na ba importante? Dapat namadakan sa dunia. Tingnan na grabe, dito na makapat. Tingnan di mo makadegel-ke. Nasa kata na, putay-tay-tay betul. Na may litam sa gurida, ami kabit, pasangawa. Aduh ya Allah, sobra ko namanya kasud sa surga. Aduh ya Allah, alhamdulillah. Amanya kasih bitipay ba? Aduh ya Allah, ya Allah. Ana isa ko mga subject kan sa Madina, niya kawa ko ron sa 91. Niya kalan nyo to. Nakaido ko ron dugawi. Do ko ron dugawi ka, normal eh. Do ko ron dugawi ka, basta, ano to, world history, nabu world history, the history of Muslim all over the world. Nagpag-ista din sila ng mga Muslim sa dunia. So, teacher ni Ron, pamaliin loks, nagpugtong na nalabiyan. Di dun kinug. Nagpagkaso na sa mga murid na sedin. Saan mong sali ko dugawan ako sa loob ko sampan pumakinig. Na exam ro sa Madina 2020-60. 2020-60. Giti kang grade 1:1. First grading, 20 items, 1:1. O 19 ka, diretso na 19. Then na mga 40%, exam, 10%, project, 10%, 1:1. Nagkapakaya dito 2020 na exam or exam mag-research. Na pero sa final 60 na kailangan lang no to exam. O di mamu nagkapakaya mamulang no to research ag ito 40. Na ayan kami exam na paano tula nga so ingedeka. Tell a story about your country. Lagi sa ini surat ka. Nyamang bola ka sa video, na tiyago nga sa USB, tiyago nga sa CD. Sa apian to na ukit, akapanutula nga siko, ingedeka. Saan sa ukit yan? Importante na, pinutula ka ingedeka. Sa imi ni tabu, siko caravan, hindi natin nakatiruan. At na program namin sa Madina, pumutuan sa Mehrajan. Celebration of countries, nationalities. Bunap kila na sa Facebook, kaya ko na sa mga morit sa Madina, kay susulutan. Na uman isa na patinda si ko uman ni panganakan si ko ingediyan. Na kumino siran sa miya kalala flat screen, na piki ileron so pitiburangan ang mga wonders of the Philippines, mga falls, rice terraces, mga bulakan mayon. Lango na mga pipiabong tala, kasungan sa intero Pilipinas. So padakan sa kwarto, maranaw na mapasang ka computer, teki. Meron piya kasangan si ko slideshow. Nami ano na disiran di bitira kay bupagutan namin na plywood na kinig ko. So yung siran ro. So committee ag ito festivity makasasangan si ko mga maranaw. Tingnan guro. Sa kabuy pinakamapasang sa computer sa mga maranaw yung matol kapapantagan na mo rin sa Madina. Nabadi ka pa kaya, kuwang kasulamo na mga pipiabuntal inged sa Pilipinas. Apiento na okay. Apiento na mapiabuntal. Bundok, falls. Apiento na. Porkati na mapiapangilele. Ito kapia Pilipinas. Na taguang sa ngaranian, English, agu Arabic. Agu ang dadar pa sa Pilipinas. Kaya tanong na so research ni 40 points. Tingnan ka tayo. Kaya kati napakadua ka sa kopya bukan ngarang Swiss sound. May masuk kapag pasan ni gibo kinipas na kanon. Do ko dugawi. Peter ro do ko dugawi. May ako akan diretso 40. May lang sa mga padakan pipira ka pages ini silatiran sa ingodiran saka na CD. Api visa deg na kanong kadukan ni. May maman sa finals nangiti margan naka 200 pages. Nangiti mo margan ni kinada nga man nagsudiskasyon nakapugtong ni na labiyan. Kanya lokos normal. So classmate ka na Malaysian, nasa kanila man nagpag-study ako nagisil po na kanap, telak na kan. Awa ka. Pagawa tanakan nakasayta na gira
Exam kayo di mananalo. Hey. Ketiga kan telaw ka oras dengan silipon. Hey. Nadatarap ka pikir ka sa silipon sa pakira. Teng. Nah itu ada pamilya kan ada sotakan ada tagi mamang bala teng. Nah itu na perang ka sa wifi. Aku perang ka sa wifi. Teng na. Setan na ay betul. Daw ko makatigur ino pinanakan. At so ginawa tanong 5 minutes. 5 minutes, 5 oras. Tapang para ka 5 minutes. Natiga mo 5 minutes. Miya kan so ginawa kan na so classmate kan na Malaysian. Ana chat yan rakan. Tiga kan dia kan yan ano ka magipag-chat na. Kuha kami ya. Bakas na so kapag study na every minute counts. Tingnan sa karya open nga ka bakalo alimo. Ino pinanakan questionnaire. Tingnan sa karya binan so questionnaire gurutan o last sem. Na ilan ka para may ilan ka ad na idea ka anto na yung kita kabagayo teacher tano sa exam. Kay gira ko na so teacher ka na sa ramya bati ka una da ka langag. Di ba? Nalamin niyo sa exam na enumeration, di ka biyatay. Sa ramya bati ka tika saya buta ka din. Yang ko masuk exam enumerate, to na enumerate sa ramya bati ka. Na gitu inilangan so okay to kita kapag exam yan. Ini perintahkan, yang answer na answer buka para tipungan na ginawa kan bukan answer ako si kaya pag study na kan ana ada non answer di katakan so liburo ini answer kan non yang saranakan din ini sinda kasi ko pada mga kelosakan sa mga taga Afrika mga taga Europe ang mga classmate kan ini pang sindang kiran di ka nakates okay to kay so teacher tano sa world history agu ka sa exam yan last sem na tiga ka na dia ka na itagong sa ginawa marugunuban yan repeat so question yan. So may ako din sa kuwan, so may ako din sa class, pag-exam kami na 10 a.m., mga lagi de oras, na minsan hindi mamagisi. Para, bara natingin, anto na kaya pa kaumaw Islam sa Pilipinas, anto na kaya pa kaumaw Islam sa Afrika, anto na kaya pa kaumaw Islam sa France, lagi na. Hindi kami di mamagisi. Nasano sa Malaysia, paano ka nung ako maso? Islam. Nas kani panutulon, kamay ko miliyo so question, paano niya kasulod so Islam sa Malaysia niya kan penutulon so ater o mereka beri pamukul. Nasang mamuinisi niran, paano niya kasulod so Islam sa Pilipinas. Sa penutulang kiran dia so mga dato, mga solutan, agu in summary sangarkan ni Antonay tagu Pilipinas, pera ka percentage so Islam, so Muslim, yan tulang kiran dia Luzon, Visayas, Mindanao, nitang gabi so aid Luzon, Mindanao, pasok kay spellingon, Visayas. Nando madakal sa mga Muslim, Mindanao. Ito na kay spellingon, nakon ka pag spellingon. Natingatar ka no, ano kung mapag-study. Miya maso exam, gini man so salawat. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Allah. Dah kapag-study. Apa yang ngati amat syukur na may kadaka? Pag-study. Iya nga mga estudyante ko mga morita na mitiman, tewakal. Ito na tewakal. Dah kapag-study. Ayaw na tewakal na sumiyang galibugyan. So sabab. Na tewakal si ko, Allah nag-study ka. Mama so exam na bismillah, tewakal ako. Amay kada kapag-study, tiga tewakal. Di. Kapag-gitanan. Miyaw masuk kabang itidawan, ada awi duka timbang nanti kan ada wakal ako. O di ka dimatay. Mawijiran sa timbang, nada timbang atau naka bulletproof. Wa nga so sabot, naguka tewakal. Di gitu aming drive ka sa motor, anta ka truck, tapi pipidung ka na tewakal ako. Tewakal ito kapag kita. Nalagi din ano, katin sa exam ada ka? Pag study subot ka sa drive buta ka. Na magdam tanong bud berato midisum tanong. Bisa rin ang amya kalida ulutan no. Amya ugo ulutan no. Tano di nga estudyante mo rin. Basta mag-exam ka, da kapag study kapag ka. Sobra ka sa di driver, buta ka. Sobra sa kami datar ka o pulis, asuga sa intramural operation, ada awi di ka taimbo ka. Tapi sulat na ada, lagi mga drug na mawid sa kipi. O di mada ulong o di layog. Anasang na muna, ya Allah, katawan na kami adam na udah banlakay. O din ni sampai ataka 200 pages, ay bumiyang 100 pages si Allah, ya Allah.
Nanti kita gitu 200, gitu second 200 pages, stuck knowledge. Oh, why? Uad na stuck. Kami kada stuck. Ang na mga estudyante, mga murid, niya belak may nida po, ito na belak, ipakaasal na de. Ayaw man nabkabelak na suado na niya belak. Gir ka na pagapagin na belak. David, feeling na mumurid, tayo belak minded, niya wrong usage. Anasakan na lalapin ang sukaratas, ay gumawa ko na name. Ini surat ang sukaranakan, section, grade, antay guru ka, o mapiag-exama na ka. Kadalag din na ng mga teacher, di ba? Do not leave any blank. Another point to, saan na, kung hindi lang natin si kumurit, ito naka-room, may class, may exam, antay-proctoryo, mana murit niya attentive. Kenapa mada sa tanong, dili na number 1, hirap na ako na, di pagbagan sa sangaran. Saan ini punta lang na, karabo. May pagpasakan sa examination, naipin na karabo, katang so karabo. Giluban yung so karabo, ano sa murit tanwa? Karabo. Ira ko na po ko mamurit. O sa dyan to sa kasi karabo. Da, may masad. Karabo ka. Ay gina ko na sa murit na di nilayang. Na, inilayan ka sa first question na so may ito pa na. Ya Allah, ya Allah. Katawa na ka. Yes, so questionnaire. Question last sem. Yabi ako. Inilayan ka sa kadyo question. Dito po sa last sem. Inilayan ka lang kung sa kaniyan din. Ay mo video niya nasa Ragun. Ay mo siya video sa naso Ragun. Tinagi bisi gede maabrait. Yan sarap ako na tuloy-tuloy baka ba niyo. Hira ta ng mga pangistin na tutuntam sa langit sobra sa plaasan. Sobra sa namita ko na digap makatigin na miyang upyakapan. Hira na matang lawing laser. Bulagad. Nahirap na ako, nag-iap na ubay nga, natingap ni Muntan. Niya pa ito kay Khat, pamakala ang ka, di ako kailay. Wow, demanding. Prilay ako nga ka, hirap na kuhan. Niya pangit kay Khat, di ako ba tiya? Wow! Tango piya ka pa na, sa kapag hindi mag-demand. Nahirap na sa pungo piya, na-quizyungan niya pa na, siguran mo ka. Tatarag ka. Sakap ni pumopya na, sakap ni question na ka. Ay gira ko, naging mamutang opya, igira ko na, napkasagad din, nasutang opya na, mas malar kay grade. Ingay no to, kadwi inila yan. Ano mga di, mas berat sa iya dua? Top 1, top 2. Top 1, gikupya na kan. Iya nga, top 2, no ka mas malar grade, sa ka na 1918. Siyempre, piya kadua ka nun yan na, 3 brains are better than 1 brain. Sa ka na 1 man brain, natalaw. Parang gano'n. Subhanallah. Give si bita do right. Did na traffic o answer. So mga classmate kan sa unaan, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy ako mambu. Basta na 5 tao. Tinagib si gidameran. Buwa kan dapta ka na. So kaya lang no langon lagi-lagi to answer. Miya kapag iliya kami aguso ginoya kan na Malaysia. Adi ka pa kay so kadingitin. Tatar ka di wa pigila yan. So, sa mga Afrika, yung mga Europe, na mga lang sila lang duminingit. Lang sila dito, salamat. Tatarakin, no? Lang sila lang yun, mapipiagin na may rani. Ay, matan, tinagib, sige daw. Kung mga pasada ko man, sir, nataminin niyo gawin. Alam ko sila lang duminingit, baka ba din ay. First time, masa ka tayo may una-una. Anda, magdam. Ito na ikaw na kapag pa, sige rawan, nasaktanip ka lit-lit. Saktabib ka lang, baka din naki-answer ta. Budi tiro ng ustadya mi, pasa nakakadid ko masuwahi. Then nagpo ko maraka-answer. Kanabar ka po ko si Jibril at tigil na, natingin na, say, kadi ko surindir, baka kalo nakatano din ako. Tinagib, sige din, nagirap ko na taman, sir, magpas. Sabi inig ako, nainiboy ako, so, tigo siya, kaino kanan, pagpas ako. Tuloy, ini 100. Doko rumumambu, marasay, budo mo miya, so akan nakagito ba? 40. Sarami ako piya kan so CD, giyamabu. Last, sema, question. Subhanallah. Pwede mo tanong sukatiro tanong, ay buokit. Akapakadagdag tanong. Sa dunia, ay man, nasa alungan na mori, nagito so paratia,
Abu amal ka mapia. Mata ana yang kapia-pia katero ada pan mata si Khadijah. Nano mana yang rokin lagi ngaya mapia walay sa surga. Ya Allah. Walay sa surga. Mapapanu agul dagu silver. Dabaun ringasa. Abu dabaun dukaw. Subhanallah. Si Fatima so watay Khadijah si Nabi sallallahu alaihi wasallam agu lang tanong katawan ay pinaka-favorite o Nabi sallallahu alaihi wasallam watay na si Fatima. Pinaka-favorite yan na wata. Inuso Ali nakukaroman yan si Fatima na dama kaduway. Ikay no to. Kamarata mapanad si ko babay ginam niya kaduway si karoman yan. Nato na itigo Nabi sallallahu alaihi wasallam si Ali. Ya Ali, so kapipiya ginawa Fatima, na ikapipiya ginawa ka na. Surata ginawa niyan, naratak na ginawa na. Kap di kaguna ba kapakaprata ginawa niyan. Kailangan man to. Na din mamuduway si Ali. Subhanallah. Tama sa mi aloy. Aso kun so kalalakaw o Nabi sallallahu alaihi wasallam nagitud ni kalalakaw Fatima radhiyallahu anha. Niya ka lagi siran sa kalalakaw. Nalini man igira pa na adna loks. Ira to matalikod su ina na makatatalikod su ate na malagi siran sa likod. Malagi siran sa kalakad. Na di mapanitulo mga sahaba radhiyallahu anhum igira tingin na miya ko masifa, igira tingin na miya ko maso, igira tingin na pagkatalinguma. Napi ang tawa, nasunabi siya na nabapinag, agu pa kong tudin si Untudayan, inuntabo si Fatima. Kasi Fatima radhiyallahu anha, nagira makataling uma, napinag sunabi sa Rasulullah, nasigyan pa kong tudin si ko Untudayan. Kapkabubayan yan ki Fatima. Sikun si Fatima radhiyallahu anha, inisiyan niya kung siya maiyan, tingin na ya Rasulullah, ayna ummi Khadijah. Tingin na subu Allah. Kaso mga wata man Nabi, nang Nabi na nitong tusi ko Nabi na abi. Tanay pong tira nun? Rasulullah. Nabiyullah. Sala-sala si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tingin na, ay subu Allah. Si bustigin si inak na Khadijah. Ano bustigin ni man to matatago? Natanay pitiro kaya Nabi sallallahu alaihi wasallam fi baitin min qasab. Ay tingin na babalingan niya na walay. Mapapanuwa surga. Natingnan na tingin ito awalay. Nasa itigin sa surga. Allahu Akbar. Pisag siya no Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asikaruman niya na Khadijah. Aguso inawate na si Fatima. Nasa kanya tingin matatago sa surga. Yan kaya dua sifat ami aloy ada bon ringasa aguda bon dukaw. Kagian duma na itanan si kubutadi Khadijah. Ada baon ringasa, aguda baon dukaw. Ikay no to kaso kini panulungan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Si Islam si Khadijah na so Khadijah na dabaon so Nabi na dabaon dukawi. Des kanya dukawi si Khadijah. Kala mo na pindawan o Nabi sallallahu alaihi wasallam na malusiran kaya tagun sa sangka. Malusiran di perat ya si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inong tabusi Khadijah usi Abu Bakar. Kasunsu kaya terwakilan o Nabi sallallahu alaihi wasallam asakan na Nabi ako na ayun akan suaga mau Allah na magan na tiari may Khadijah usi Abu Bakar. Nah ini balas ron mambu Allah kay Khadijah aso mamusuwalay niyan na dabaw ringasa agu dabaw dukaw ikay no to kasi Khadijah radhiyallahu anha nada niyan ringasa so Nabi sallallahu alaihi wasallam agu dabaw dukawi so Nabi sallallahu alaihi wasallam al-jaza min jins alamat sa inang berkay na nga din kailabuan sa piya mula ka na nga din pragunan na mapia ka ababay na kau tumamusudar pa ka sa surga ka mapia Allahu Akbar. Daun dukawi so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa patag daun dukawi? Kasin si Khadijah. Sin si Khadijah it kesababan sakap kede o dukaw o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Si Khadijah kesababan
Sakap kelbudi si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. So Khadijah ikasabapan sa kapipia o Nabi kapipia ginawa o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ginan so inatanong adi si Khadijah bin Khuwailid bin Asad al-Qurashiyah al-Asadiyah radhiyallahu anha. Kanian si kumyang makapia-pia ang mga babay sa giyang kai dunya. Pituri Dhahabi rahimahullah kanat aqilatan jalilatan. Sitigin si Khadijah tigi Dhahabi rahimahullah nababay tigian ang maungangan. Makasag ababay. Daginatan masunatan mag-agama ababay. Karimatan min ahli jannah. Babay amasakaw. Babay amaginawa. Babay abarasadka. Atau sekalian sa surga. So Nabi sallallahu alaihi wasallam namlagid si ko kaw yagu Khadijah, agu si ko kaya patay Khadijah, na di niyan dipudi-pudiin sa lango na makapiapi akatero. Agu ibibida yan. Agu pinaka kababayan si ko lang nakaroman yan na si Khadijah radhiyallahu anha. Dan akatawan tanong, babay asyalam o Allah, inong tabo si Khadijah. Di katawan tanong ababay. Dahil dito pianututan ng mga babay, si Maryam, si Asia, nganinsan, da maaloy. Apya sa mga karumaw Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa mga watao Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa mga babay, ang mga sahaba, da ba katawan tanong. Ababay, asyalam, o Allah, makaliliyuki, Khadijah radhiyallahu anha. Ayabu matao, sa ginanakalbihan, akya salamaw Allah, si Khadijah, na yabu mataw saan, si kalbihan yan, nasunso Allah subhanahu wa ta'ala. Babay, lalakaw sa lupa, ugay nataw sa kaniyan sa surga. Allahu Akbar. Nalaman nagyan nga iya, sabuti Khadijah, so ginan sa melita na tigidabi, babay maungangan, babay as sumasabot. Nato na tigiyan, kagyo managyan abselam sa kanya no Allah. Kagyo abselam sa kanya no Allah. Yung managyan sabutian kabarete na babay. Qalat inna Allah huwas salam. So Allah nangaranian na salam. Ino pagkataon tanong sa Maranaw, uli na Muslim nangaranian na ito na Abdus Salam. Mana ori peno salam. Kangaran no Allah nanto na as-salam. Kapag din si 99 names of Allah. Benar ni alutan si kumyang una tanong mga kalilimud agina na abdul na yabu apatot ay sumpaton na so mga 99 names of Allah. Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Jalil, Abdul Ghafur, gip na tigitan naman to Abdul Salam, Abdul Jabbar, Abdul Karim. Importante na so mga 99 names of Allah. Gi man na panganagtano, agu pangababatano sa tarpolin matan, pagari man taon, pumanigo na balay guntang, Abdul Husain. Ori pa ni, Allahu Akbar. Miyakapi ang may kaalungan na mori. Ako kasabala si ko Allah, na salakaw sa tuhon na ka, kaso Al Husain. Abdul Nasif, Abdul Rayyan, Abdul Jabir. Damakatod kaso Jabbar, namimulo ya? Jabir. Boy na kailangan ng saba. Boy na kailangan ng sa letter. Nadanyan mausar so kaya may usar na i. La ilaha illallah. Mata na ki. Kapag panibarat si ko mga babay, kaya si ko babay na so slave na ama. Ama. Si ko Arabi, si ko mama na abdul. Nagapakis ka ng mga babay na ama. Amatullah, Amatur Rahman, Amatur Rahim, Amatul Latif. Nagkapakita pangaran sa mga musiko mga babay. Lagin si ko mga mama. Naingusa ka, ina. Nailang abuso mga wataka. Kami ko napingiran na ka sa mga abdul. Na barang-barang ay di panong patakan. Abdul makabangkit. Abdul di magaga. Miya kapya tanong saya. Ayabu isumpat saan na so 99 names of Allah. Nasan sa mengaran. Sa lagi daya angaran. Ang makaliw si ko 99 names of Allah, si ko Abdul, na madudusa. Na minitamang kaaloks. Madudusa ka, taman sa ngaran na wata ka.
Ino sakawata, naukagagam ka, asumaling ka sa ngaran, nasaling ka sa ngaran. Kuwangaw lagi na Abdul, na ngaran ka na Rayyan, ngaran ka na Nasif, ngaran ka na Jabir, ngaran ka na Al-Husayn, kuwangaw lagi na Abdul. O di man, nasambing nga gina na mga ngaran na tao, nasambing nga si mga sifat, agung ngaran Allah, gina sunat in names of Allah. Natigyan na, din yan tirwa, nasalam ko mamuso Allah, di kasalaman na kaso Allah, sa kanya ni salam. Ibarat na, sedekah ka sumalay, tamo ko. Ibarat, sunga kay mayoro. Mayor, katay sa sedekah ka. Sobra nga sa, piyaka ito si Mayor. Sedekah na kasi Bongbong Marcos. Sir, ito po yung ano ko, sedekah ko. Hudi ka niyan, naitubod sa malakan niya. Nasumamuso Allah na salam. Nas kanya ni silam na ka. Nasumasabot na tigin na. So tigin so Allah na liyakan silaman. Nakas kanya ni salam. Nato na tigin. Wa alayka wa ala Jibril as-salam. Ugay niya tigin na silaman na kan. Nasa ka Muhammad aguso Jibril. Laman mo to? Anaba alima. Ugay niya sumasabot. Subhanallah. Anaba sa kataniman to. Sumiyali ang arakan. Si kumyaw na masa. Kadami atutong, tunay tigian te, Masya Allah. Omi, katutong nga pa diyan, Masya Allah. Omi, gisiringan tanong na, minilisin suwata yan, namiyatay, Masya Allah. So, Masya Allah, nasibunan kausar si ko, mapiya. Ano ba so, kaya doon siya nga, natika Masya Allah. Ayap ka, doon siya kumangaratan na Allahu Akbar, Subhanallah, may kapiyaw ba nga puntir, alhamdulillah. O may minilisin yung silingan tanong, may tay, alhamdulillah. Inon taboy gira marata ataw, gira marata taw ibo na tulisan, talibuno, namiyatay, natanong tirong tanong, may kamatay, alhamdulillah, kami nakadeketan, no. Okay na mga pipiyato, natika subhanallah, Allahu Akbar, ilan, Allah lang iduto. Natingin na, so Allah, nas kanini salam, nadiyang sa kanini salaman, na salaman na kan, nas ka Muhammad, abu si Jibril, alaykuma, Assalam, subhanallah. Na din yung tiroa, salam. Siku Allah subhanahu wa ta'ala na di ka pa kaya tiroon ka at assalam siku Allah. Kaya no to, kaso Allah sir kaya makapupuon so, salam. So Khadijah tano, so inatanwa Khadijah, napod sa kanan siku mga PPA, babay. Lagi do kaya ilit tanuron, pianutul al-Imam al-Bukhari rahimahullah, at yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairu nisaiha Maryam wa khairu nisaiha Khadijah fa alaihima min Allah salam. Mana si kumasai Isa na pinakamapiababay na si Maryam. Na si mamutigin sa masa tanwaya na pinakamapiababay na si Khadijah radhiyallahu anha. Kumamasa so kumamasa ino mga day maparoli Khadijah agi nga niya ka puro-puro pangkatan. Kasumiyalo itanwa, sa kaniyang buwi siyalam o Allah babay. Ape si ko mga mama, ape ibarat si ko si Omar, si Abu Bakar, si Uthman, si Ali, na doon niya nagtanong, kailan ba silang siyalam mo? Allah. Nabandi si ko mga sahaba, radiyallahu anhu majumain, nayabu siyalam mo Allah na si Khadijah. Ino niya marawt, agyang niya ka puro-puro pangkatan. Piano tuli Khadijah, piano tuli Aisha radhiyallahu anha, at kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakara Khadijah lam yakad yas'am min thana'in alaihi wa istighfar. Tigu Aisha radhiyallahu anha, aso tingin so Nabi sallallahu alaihi wasallam na opunian na maaloy si Khadijah. Na langun pudi-pudi agunya ni mi pamang ni sarila si ku Allah si Khadijah. Uman no to. Uman yan mali si Khadijah. Si Khadijah nagyaya rilano Allah. Si Khadijah nagyaya rilano Allah. Lan naman si Aisha. Katawan niyo, si Aisha. Miyatay so Aisha radhiyallahu anha. Naidadiyan. Miyatay so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naidadiyan naman nasa puluh-puluh idin. Makna wata. Wata. Langon tanong katawan na piyang aromas kanya ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naidadiyan na namragun. Narimbang sa kanya ng Nabi na siyaw. Ragun. Kambida, sumrana wawata, agu arabawata. Kaso arabawata, nanto na malak na ba sa karami ka putay na may tuka. Di nga pipikira to na ito miya kay tito. Mga watar na, miya makalala.
Maka dia karo sama manguda at 20 years old na mata-mata gina pinto na di siyang kemin. Niya kalala na niya ka poro-poro. Napila dia diyan? 20 years old. Meron yung si Dr. Abdullah, siya Allah, meron yung si Dr. Abdullah. Niya kalala ataw. Meron yung kamatag half Arab. Eh pun ba so full Arab, niya kalala ataw. Nasikira mo na subabay na malubud mau maa basa. Kaso may makakila sa science scientifically na so mga inged mga ayaw basta hot places mayawadar pa na so mga babae na malubud mau maa basa. Na so mga inged ang mga tatenggaw na so mga tauro na mati mga babae na mati mau maa basa. Maana so inged so dar pa katataguan ra ka na so tigo ano ni ba tigo bago ba sa it affects you physically? Kaapekto niyan so lawas ka. So dar pa amayaw, dar pa amatanggo, kapakaya so dar pa roon na mas malubud rumaw sa mga tao. Amatanggo ibarat. Ilan naman so mga dar pa mga tatanggaw, so mga tao na mga puputi. Na so mga dar pa mga yaw na basta. Ilan ni mo din. Nalagid na buto. O pagkapikto na yung sukubol ka, na pagkapikto na yung sa sulda, lawas ka. Nasi kumasa ko mga sabo na mga aircon, electric pan. Da. Namya ka nabulbuda ka, pagkumasi kuwata basa. Nalangon tanong katawan, scientifically, na basta subabay na mau maabasa, na maan na kapakay din buwata. Managkagagad no lawas yan anto na, mawid sa wata. Kanginan ni kiatirwar kaw Allah sa kaababay na basta mau makabasa nariparando ka din ang balikan na ina. Ingkay no to kaso Allah niya denger ka nakatawanin anto nay mapiar ka. Agon to nay maratar ka. Na yuto yang araw Nabi sallallahu alaihi wasallam si Aisha di din sa namragun naromi mo na siya oragun na ito magpuda si Randan tama sa di Aisha sa pulo lagu di ided na miya tay so Nabi sallallahu alaihi wasallam na so Nabi na rominitan. Kasi Aisha na to na ang wata. Literally titu wata. Na bumatagyan ka Roma, karinitan yan man kawata. Na niya kayo sa tigi Aisha na piyanutul pumano Nabi sallallahu alaihi wasallam si Khadijah. Napira ka sa tao. Sakay ka Roma niya sa lagawa pagaloy niyan. Oh, matanodigan ka sa itani. Api ka sahaba, udi ka din sungay. Ha? Radiyallahu anha, tigil. May kaya tigil na inalo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam si Khadijah na tigil na miyaw narakan na selos daw ko makasabar. Miyaw narakan nato na selos na daw ko makasabar. Nato na ipitirwakan, to na ipitiri Aisha, baray budiwata, laqad awwadaka min kabiratis sin. Ya Rasulullah, ino nga pagpagali ito aloks. Ikatay ako makanguda na ko raga. Yan yung to. Agu prilay ako niyo, mga babay ko lay, mga ina ko lay, si kusyaw akaro mau Nabi sallallahu alaihi wasallam, nalangon to bituanan, agu langon to balo. Inong tabu si Aisha. Kas kanya ni pagang-pagang niya kapangaromaw. Ino, so kinugtan waso Nabi sallallahu alaihi wasallam, rilaan tanwalab, kinugtan sa mga sarwang, aso Nabi naman niya ka. Kami kada-kada kali karoma umaniak so Nabi sallallahu alaihi wasallam na yan piyang aroma nalangon mga babae depan nga pangaroma. Na yan pangaroma na mga bituan, mga balo, mga loks, ibarat. Kenapa? O ini pangaroma yan na baya ginawa di. Pwede pinuto sa sabab. Ugi naknabog iti pinakamalaa sabab. O aya kabayaw Nabi na baya ginawa, na yan mga Romana, langon raga, langon mga wata, mga sapulo ided, mga sapulo ided. Yan pa mga Romagi ngayon mga pira, miya pira mabalo. Miya pira mabituanan. Kapag ito si kukito kita, kandaw Nabi sallallahu alaihi wasallam, api ang Roman yan na, mga lagi dito, kain yan kino, kaya so mga bangsairan. Mga, ito na, bangsairan. Ibarat na, miya kamong akor ka no, bukon yung karawi, lagi dito. Giti kaya pamangarong makirano Nabi. Giti mala, ini pamangarong makirano Nabi salam. Para so igida din dawa, igida din mangusyat, na malibuda ka pa kasong yan si kuingad. Aguso mga taon na terima nila, kada tarbuti nuwataan ni sikar kami.
Miya kamong. Lagi di barato, sa kami barata mga taga Malabang. Wana miyang ose, sir kanubu miya kamong. Napin yan piya kasakit-sakitan ni sir kanubu, miya kamong. Na lagi dito, ito pili kiro nabi, salam para malubuda ka pakalawang ho, agama Islam. Kapikiran na ibu piang araman na isa bangsa, nasikira mo, nasala ka o bangsa, namang usaya takon, bagay lang terima, tinanabami sa katongan ay. Nagyutima na ini pangarong makina no Nabi, sallallahu alaihi wasallam. Natigyan na, ayangad maaloy, ito aloks. At ikatay ako, kangudian ako. Ilawan na to, miyaw na naso, maratabad si Lucy, Aisha. Tunay niya swa, qalat fara'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghadiba ghadaban. Oriano kya tirwa kanon ay nung apan alwegi lokos natunay tigi Aisha na kya rangitan. So Nabi sallallahu alaihi wasallam kya rangitan. Natunay tigi Aisha asqatat min jildi maana misndita ko inuwa kano tub tirwa. Ya, ilangan man sa kababay manong makontrol ang ari kanan. Igira di ka di magsilus. Kadi ka budi, sendit. Kasi karomang ka na, apo ni makasabar, bilag yun, yung abanto na. Subhanallah. Qultu fi nafsi, napitiro akan tigin sa ginawa akan, tigi Aisha, Allahumma innaka in adhabta, ghadaba Rasulullah sallam ani, lam a'ud adhkuruha bisu ma baqitu. Ya Allah, upun mada surarangit, upun ka kuwa surarangit o Nabi sallallahu alaihi wasallam si ko kiatirwa kanon na mata-mataan kadiyan pagaluin si Khadijah sa marata. Mana ya Rasulullah kuwa nga surarangit si ko poso Nabi surarangit yan rakan na mata-mataan kaupuna ko karilay o Nabi na diya kan din pagaluin si Khadijah sa marata. Mana kiargaan. Maana ron yan siya buta adiyan kelawanan si Khadijah. Subhanallah. Paano nga kalawanan? Is kanya ni pagambagan na yan? Yung Islam. Paano nga kalawanan? Ilang natamok yan na inibugay niyan inibugay niyan si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Then na inipiligit yan buas salad si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inos ka ibarat sa kaababay amalay tamok bigang nga wala sa tamok lagi di Khadijah na mapangaroma ka alim lagi mabumya ka pangaromar ka alim na malay sakal si ko agama, nasuportaan ka. Api ako niya pobre. Kabakalo-kalwa, sa kamabuy Khadijah sa gimasa, ay days, sana all. Ano ba Khadijah, kabalagir? Naam. Uwan na Khadijah si ko masaw Nabi Salam, na ba mamudi maparo, ang mabumato ni Mantua? Khadijah, alam ko na tamok ka, na inibugay nga si ko agama, dahil na ipuligot ka sa ginawang ka. Adi mapanutul, amya kaisakon, Subhanallah. Amo ulun kon so Nabi si ko bubuno Khadijah na niya makaguro kon si Khadijah na mitek solo yan si ko buntalo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namya kalangag so Nabi nagyakaroon niya na punguraw ka. Tingin na Khadijah, ino ka punguraw ka. Kagi niya langalangan so tamok ka. Lingalingan na kan sa da'wa, lingalingan na kan sa Islam. Kaso kung sumyaw na, kung si Khadijah, ako dapat mapangaroon mo na, bilang dumelo na ka na, si kung mga letamok sa Makkah, baylabi, sa salaan, so tigi ubag-ubag sa apka babay, ng mga ngunguda sa Makkah, kakabi na sila ni makapangaromaw, na makapangaromaw na sunag, isa na mawata ilo, apobre. Na kay inilawan kay Rano Nabi, na sukapyan niya ni parangay. Ilan naman naging kapya parangay, kakasi. Kalilipat na tanog yung kapya, parang kaya man ito nalang ito namin muli ang mukhang pera. Kata yung mga ina mga mukhang pera, tabi-tabi. Ay ni mo ko mag-imaman na, ito na yung galabakian. Kenapa ngay pigisin ito na style yan, at ito na nabudi panangan lang, amay kagiwatang natingan yan. Eh na, pagambagay na ipigisin, ito na yung galabakian. Komen nila sa pipiti, iyo gini. Nami ako masih alim di, 1.5 nan. Daso kayanan. Allahu Akbar. Matay ka, buwa ina, ama, natay pangiluban ka. Dahil pangiluban niyo. Taliw niyo si Ali, maboko niyang kataware. Naman no to. Kau to su 50,000, pakitawar kaon. Kaya nga pinikipangaroma si kupi watakan na pera, mukhang pera. Pakitawar kasi ko 1,000, o betul wag ito papano ko. Tunay tagu 1,000, papano ko mano? Papano ko? Tunay nito tulad si 1,000, da pera 1,000.
Tunay pera kyo katapa. Tunay tula dan iman to 1,000. Papanok mano? Papanok. Nasi ko 500. Dito sa malay mataw, tarshir. Pauto. Tali nga sa 500. Yun ang kakatawar yung tarshir. Bulukado. Amay kadi-kadi magagawa mga ospital. Kaya nga lalay sinagi nga doktor. Na may kadi-kadi kagagawa ospital. Amay kada doktor alam kong specialist. Na inibaling ka sa malabang. Kati mga doktor di min kagagasiina ka nabaling niyo. Na mga makasama labang na talawin niyo si Alem. Bagay niyo lagi nga guban yan katawari. Nga man to? Sika bupagundudki? Alem. Na may kamatay ka nantay prigur ka, si ustada, bar kay prigur na si nurse. To nakikidir kay nurse, baka niyan pag-injeksyon eh. Sa 30 injeksyon, nga managas. To nakikidir kay doktora, baka niyan pagupakatyan ka. Kung niyan sa mga tinai. Ay mo pangiluban ka na sa mga kaswasa, agama. Na may ilang ka, pangiluban ka pa na si Alin. Na to nakikidir na si Kuig, tuprisan niya naman no? Ngayon man. Mga limos wala na ibulungan na sududoy alim. Subhanallah. Ay mato na pera-pera lang. Api adib sembay ang asar kamalay pera. Api petenglen yang sewata ka sa maray. Tatarga api kami at tanggal ka paggunaw na sa 10,000 tatarga. Takit tanggal lakad. Pinigay kang kanin si kubuya. La ilaha illallah. Na bay nabi so, tigtan naman ito mga pipi abaya, mga pipi kumbung. Naiman to na si Khadijah, may bulu-buluga. Kaya pangarumaw na Nabi Sallam, nasubang alengon na miya puno-punoa. Ito na, miya puno-punoa. Tapi, mana miya puno-punoa pamanay kami ang kikisi. Nabubupo manay kami ang kisi, kadi mga pumasa sa bagubang ala kami langan. Kalangon yan initabang si Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Natigin na, hey Khadijah, bayat penggurau ka, nakagiyam niya lang anakan sa tamok ka, kakaya si ko kaya durugang harakan. Na ito na tigi Khadijah, na bagina ni penggurau ka kan. Penggurau ka ka, nakaidad na kita bangakan raka. Dahil na kita bangakan raka. Allahu Akbar. Nasaktan no mga day barati man to. Ito na itubang ito na penggurau ko tano. Penggurau ko tano, may atay ako as seminar, may tundo-tundo, may arasa-rasaya ko. Na benar ko may seminar, namin ako mabusa seminar, natuturog. Kira na badar na piena lianon. Nakapa ka no nya, na may kambulag-bulag tano. Nama ko masawalay. Mga wata, nak na ko niyo, kadudugawan ako, may seminar ako sa Rizal. Omi, may seminar ka? Why? Nato na bandingan niyo, si Khadijah. Na panutula kami ng una, basta mada kaloto. Kata, may agapunta na daw pag alas 9, nakata, 10:13 no. Now, may kadua ko oras sa mundo dugaro, basta may kadagdakala. O may dua, basta madakala. O may dua-dua bu. Panutula ka na may aswakaro, basta may kadagdakaloto. Nang munti nga bunso lay binang otoro. Kata sa salad, pamasakaro sa piso wifi. Pudsa pa diyan, di pudsa, pasayan. So, miyul sa pa diyan, na di ni magalibot sa pa diyan, na taman sa kaya kilo sa na pa diyan, na peso sala, dadami ako niya na pira ka. Na miya ko masawalay, puna ko sa pa diyan, miya babasa alungan, na miya sukata ka, da. Nalagi diya mambu, munto sa seminar, final. So, solo ka, nasa puluwaji. Na malo pa naman ka na, miya karigari mata, natatatangangan niya pa na, kelak-kelak katadu, ya Allah, pasad na ka niya, matambaling ako din. Nasita na butaman na, alataro na digang ni mamagita. Nagira di ako mo ni mamang daw sa Marawi, igiraan na morit na mata nga, apiad ni karangita, kastrek to sa saklas, naging morit, sobra sa kakapatan na ulo niya na Gina sa puluwa diyang, gira na magira-gira. Apiad sa pudi na, nalo sa magira. Na bilang ang masapira kami no to sa mata ni na sobra sa miya kapon bugiro may no may tud. Na sobra sa din sira katalamaw takay puro yaman. Na di ako di-discuss na ako mailay. May enjoy ako kung bisagi mo rita.
Namanya kamay liya ko niya na, bakala na kami mata. Kami ya, kari geri mata. Ikira bisinaga na namya ka umaka. Na piray tauro. Namya ka pamadiyan ka na, piray tagugin na sinopin ka. Na sumamsumurita na, menaw ako. Menaw kayo, rumiriga mata ka, sumura ka sa mindragya sa kakilo. Kadigi, dito na mga depito din yan, kung gagawi na umama sa kelas na di, today, la ilaha illallah. Mataan. Na, batigyan kagi may langan sopirak ka. Tingin na di, ipungguraw ka kan. Nakaidad na kita ba nga kan raka. Allahu Akbar. May ninusubabay. Ini sacrifice sa ulang uno tamok yan. Para si ku agamaw Allah subhanahu wa ta'ala. Nalagi mangutos si Abu Bakar. Radiyallahu anhuma. Ad na Abu Bakar o Nabi. Na ad mambuwa. Khadijah niyan. Na kailangan mamuna makatuntano sa aling. Ad mambuwa Abu Bakar. Na mambuwa. Khadijah niyan. Kabanda ino di pakapaso. Agama tanong iman to. Kada Abu Bakar aguda. Khadijah. Apid ni kapasangi alim. Amay kadab 10 taon. Paano makaumasi ko seminaryan? Palalag. Barato po ko siya tapong sa malabang na sa Marawi na palalag, Marawi. Kailan po ko masa Marawi? Next year. Naputo man sa malabang, miyakay sa lalan. Subhanallah. Nataan. Giti di karaut o mga karumaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giti di karaut o mga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam. So kiyaw niya na mag-Islam, laong na pirakyan, dan yan peligutan si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na kayud no na ini ba? Miya kadingil so Nabi sallallahu alaihi wasallam, si kung ketero na ino nga panalo ya loksanan. Katay ako, pangudian ako, na dumingingil so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nalaman to na ipitiro Nabi, kay fakulti, tunay pitero ka? Tunay pitero ka Aisha? Si Khadijah na loksa. Tunay pitero ka? Tunay pitero nga Aisha? Now, inabangin so karomanian, pira kasataw. Si Aisha, gusto mga karumaw Nabi sallallahu alaihi wasallam, nahirang kaya pakatalinguman, na may kabagar din so Islam. Di napakarorakan kami kabagar so Islam sa Madina. Nasi ako sa Makkah. Alam mo na tao na kabayaran na matay ako. Naino ko namatay kasi, ron ni sabi po laki, Khadijah, si kutamok yan, kasasalaan sa kanin sa Makkah. Benar ko babay na dadatoon sa Makkah, may sabab si ko pirakyan. Ilan naman, igira so tamok na may usar si ko, Islam. Igira so kadato na may usar sa Islamatan. Betul. Pengenina kan si ko Allah, aad ni man to amato na mayor, dato, ay paninugyan so, Islam. Bubu na ketong tanong mayor. Aptiro niya na uman sambay na langon. Sambay ang ataw. Langon klusan sa tinda. Di okay lang nasa kataw mama. Kung makadun sa kilida. Karsa da isa para sa kandar matap. Online games, online sabong, physical sabong. Di okay lang na bilangat. Kalangon dapat tapkumbong. Di okay lang na nakashort. Nga tanong na matong ko na lagi daya agama. Lagi dia mayor, lagi dia dato. Di tanong kailangan ni berm. Kaya no to, pakatalinguman so tabang mo Allah. Nakaida. Niya kaumad na berm, mana yan. Tama naman to, kapapasangan tanong. Kada tanong pa kanda tuwa so Islam si kumanga. Before tanong na yon, mag-Islam so ingod. Napakapag-Islam tanong pa sina, ginawa tanong. Na mamag-Islam so manisa, na mag-Islam so ingod. Nato na mga di mag-Islam sa walay niyo. At aman niyo to na yung kinang na si Tanggul. Di gano'n malaki, kaya nga mo bantayan. Tutudayan na ka, kaya man to si Khadijah na. Isi na ka, inomiyaw na so Khadijah. Bumiyawri. Sabi si miyawri. Di niya mga la ilaha illallah. Nainsin ko si Tanggul at ay pura ama yang kakatawan yan. Isin ko pere pagari kakatawan yan.
Naisen konpere watasun Nabi. Si Abu Bakar, si Omar, si Uthman, si Ali, pati wata. Maberugtanong langon. Tay mga karuman yan, si Fatima, si Zainab. Aduh, mga watain manuto. Mga watain musuto. Tiga ba yan mga karuma? La ilaha illallah. Ada kasapada mga malaikat, si Musa, si Isa, di tanong madadeg. Na may kaso sa na madadebedebetian. Na mau masuk tanggun, na mga wata tatarga no, ginanawata ako ang kapakatarga nga, di akong pakado. Puang pakaturuga nga, gura-gura kagir. Na piya ka tanugin sa tanggo, lamin sa balakar sada. La ilaha illallah. Mataan ki. Basta mau masuk tanggun na mata nga lang utama na minigin ka. Parang nga sugas wala kami masuk ka tanggul. Itaro sa kanamay. Tunagin na di siya ni manini tatarga di ako siya para nag. Pero ang samsang na ni manirba tuwa bunong tatarga siya. Kokostan. Kau tu ba? Aduh. Oh. La ilaha illallah. Namanya kadanya yung sabuta, adanya yung sabuta, nagkering yan sa padiyan. Ano tipitiro yan? Dengan otoman na gana. Tengok, nalaki ka amay, ka extra, ripple, bagus yung ka amay, seminar ta amay, tafsir ngor ka. Mata naki. Di tanong mga naraka, amay kagi mamabetad teno. Kaya nga berarizina amama, darwa ka amama, langon ka pamuno ay pang daw niyan. May nagisiringan niyo? Abad-abagan? Kaya rawan yan, toming bagso? Teacher yan. Sa Nueva Ecija, tinimba ko classmate yan, so? Classmate yan. Saya na teacher, na Rosa Visayas, nanton, di nga tanda, naging Nueva Ecija, Luzon ang taka Visayas. Na Romambunat, tinimba ko, student so? Classmate yan. Na. Bemati. Na makailaitan mo sa morit, tataining bagian sa ustadiyan. Anta kataining bagian so? Classmate yan. Nah, nilai niyo. May sabab din sa cellphone. Kalangon na kila sa TV, nalangon? Katitimba ka. Na miya normal si kuwata so? Katimba ka. La ilaha illallah. Ina. Malong abu pagilaya. Ato na hindi mantay nuwata ka. Gitu amyan ini bakro sa Nueva Ecija. Nato na tigu ina yan. Yung anak ko, sweet yun. Hindi yun masama. Kasala ko sa style yan, ka. Nasala ko sa style yan sa cellphone. Kauman na gawin, bob kaya niya, nakatitimba ka, di punputay. Alam ko na ito, namaya, tinasakan yung video matay. Si Musitang Tanggul. Namitipu siya mga makapuro-puro dahil nakasakit eh. Nasa ka, natipu ko masagit ito, ibu ko, namayatay ka. O gina na, initamat ka sa Quran. Kaya kasod ka sa surga. Ini panasbik ka. Kata alhamdulillah sa walay, da TV kan sa walay, da TV. Ang buko na TV yami, ang buso suwita na balita. Kapag sa balita, mapaparangso, TV, napagay kami sa kibul, mga 8 gatos. Tiga ka na, kapag isarapin eh. Ay budita di muntay na TV, na isa ka, oras na balita pan na si ko mabubasa long nadata sa walay na kumbayad sa sawalan sa 8 gatos. Kaya ganoon ka nang buwa cellphone. Minisig sumasa pakabuteng pa nag Facebook. Kaginam ni pinakamalawi da ka nag Facebook. Kana may lang kaya desungan, na di kada sa pikir kadu kaya desungan. Kami akan demar penakal ka. Miya stress ka pan. Kala ko na widakal sa Facebook miya timo ka. Kailangan ni kita di cellphone. Miya kailay ka, sabihin nga ka. Ini puro ka, ay dong. Sagirla. Sagirla, aduh. Kailangan man, isa kami notos na barang-barang miya ganda ka, ikapadin ka puso ka na, din makadeke. Datarogin na puso ka na, pugumbakan na kan sa langon na, pitibara ka na, feelings. Na miya tay so, puso. Di pa kadeke. Na may ka Quran, na moro ka na ba miya kagda, makaipun ko matay sa Quran na, no feelings.
Nah, miabutin yang so neraka, miabutin yang so surga, miabutin yang so siksa, miabutin yang so larang itu Allah. Dan yan magdam. Na may ka-Facebook na lang kung tama nagkagdam yan. Ay do, miyalak ako. Ay do, miyak cute. Ay do, miyak kapiapiyawalay sana all. Na miabutin yang so surga na rin na maturuwa sana all. Miabutin yang so neraka dan yang maturuwa astagfirullah, piyakan lisan orang Allah. Misakit sa mga puso. Kaya matataguro na sa lidah. La ilaha illallah. Mataan lang kung tanong bupumatay. Nanto ni miya swatano. Ikubur ka na ayama pululuto ka na kardu. La ilaha illallah. Mataan. Rilaan tanong Allah subhanahu wa ta'ala. Makapag-Islam tanong kasi na ginawa tanong. May bulug-bulug. Miyas mo ako sa Facebook. Inirisa kang pana. Facebook. Yung matun ada Facebook kan sa miya kapipira o live. Nah, so Facebook kan saya matatago. Saya matatago. Nah, kaya saya napakabukol ya kami ya kalala di ka di Facebook. Nah, magda ka sa tarak na di ka di. Nalaw na taon di sebelah sa dimbentay. I-French ka no bisu. Nah, miga kan lagi pendidik di Facebook. May kami ulog sa guntal ka di. Apian lobi ka na di ka piya lami-lami. Nah, ino nga sa tiyago ka para bukol ng taon musar. Mindset ba? Na ibu kapag usara ka no, nagira pag-post ako. Pilaka kami sa storel, pilaka ako sa pangdewanakan na gito. Pag-post ako, ugay na sana ka ron, di akan pilakaan. Kapaka, bukal lang. Ay bumilang may man to na messenger. Nakatagi pa na messenger, na biteng pa na eh. Katiago niraman sa Facebook. Katay ko ron, ada Facebook saya. Na saya bisa kilid na adna, o tugi na dia kemana may ilay, kung may una masa, dia kena ya katawan. Ino dia kebebin lagi kapamakin sa mga teknologi ya. Kapka pedit taon. Tiga kan ada ko nabo ko man di Facebook, tigi sumurita, messenger ako buman. Tigi na Sheikh, adi man sa kilidin roo. Miya ilayakan. Iway ba? Gua kan dia dikenina Allah, dia ko di makapag. Facebook tigi na dia pernah messenger na keirisangan pernah eh. Kagia Facebook na saitan dita ke tiger ibta. Na so kita 5 minutes matang ko wala ba 5 minutes. Subhanallah. Mataan. Tika Facebook ko din 5 minutes na bubuko mati sa Quran. Nasa sana ka. 5 minutes din buko din pag-study. Sa sana ka mapitaw diuran. Nangatip kailangan sa orang sa kageto ko na tinap pumaliin. Mas tumadang no to manag. Kata panita tabangan ako Allah, taufikan ako Allah, na pagiris na kapanagi messenger na siya kang taguun. Na pelala ko sa karsa din nagi di ka di siya ka di mag-messenger. Ala, Oway katandan. Sobra ka sa pambetengan. Adi ka di makapag-video ko na sobra sa TV. Oway. Na para kataguan ako sa kaya, bukulan ako, dugawan ako, na siya kan tegun. Na para malaap kasi bitaa, oras. Mga tao kano, ayaman na isultan mo sa surga, nanto na? Mana isultan mo sa surga? Oras man. Ino ka makabot sa Quran, kad na? Oras ka. Ino ka miyakatin sa seminar, kad na? Oras ka. Ino ka makapamipi, kad na? Oras ka. Ino ka makapamatiya, adna oras ka. Ino ka makapag-study, adna oras ka. Ilaman, sa dunia, para ka makuha mapiya, nato na kailangan ka? Oras. Ino niya ka tamok? Kana oras yan? Ana oras yan sa ikuy sa posto niyan, ana oras yan ro, niya ka tamok. Nasima mo sa lungan na mauri sa surga. Nano ka makaso sa surga, kaadna oras ka, niya ka panahajud ka. Adna oras ka, niya ka panekadi ka. Oras, kailangan tanong. Nagyang kaya social media, sikulango na pitibara niya na klase, YouTube, TikTok, WhatsApp, Facebook, Instagram, na libre. Yung kayo no to, kato na yung bedgown, oras. Mas maliarga. Nabumatag maliarga, kadima pagarga, sa kalayani, arga, kamataan kau sa oras ng pamamasa. Nalang tanoron? Pamasa. Kata ada ama akan pakasurgan wallah na sapolo kami ang isa magariyari.
Natunay dia nga ditiron siya kung ginawakan. Bami buka tawi. Ibarat o katawan tanawa. Apa tayo so? Loks ta? May tayo so loks akan na. Siya biya kan na. Pakasogan na 2012. Na dia ni matiro sa ginawakan. O buka tawi akan na. Apa tayo roo. Napira kami magareri sa puluwago. Isa. Na ubu ke paro. O ke pakay. Apa pangninang si kulaya Allah. Sa puluh kami awisa magariari, nauman isa katawar kami ya Allah, nakuhain ka sa isa ragun, na ibigay ang kiama akan. Para bumawag sa 11 years, na anamiron malangalangan sugagawami. Nakaidi. Naba lagi din ano? Naba lagi din ano? O buka tawan tanwa, sa ina ka na next week, napatay, nagkapakay tiron kasi kulay Allah, labat yung masawan month. Ibigay ang ki, o may anak na may paramdan sa pagmamahalakan. Nakailangan na mo tanong dislita mga watao. Dami ay lain kaawata. Ami atay sulok siya natigin na, ya Allah, di ako obsedit ka, lahat ko nagawa kay ina. Di. Ay lang na di matirong mga wata, ami matay sa mga loks na ito na, bumoyag si Omi, kalangalangan ko sugagaw ka nun. Okay? Di. Nalagid ng bunan. Amay ka mamatay tano, may lay tano, sukala abalas. Nalitan ni matiro, buko mo makaputo sa dunia, kaya bisi pinakamalay arga, pinakamalay balas, nanggalubog na kan. Di tanong katawan ito. Ano iman to na ano pa na? Oras ka, na usara nga si kusimba nga si ku Allah, na banganan pamamugan. Lagi dupira ka, di nga di pamamugay? Ha? At ikakatan sa pitaka ka na, saan sa mauna? Bismillah. Siya pa nakaso tamok ka, kadi ka dupaw ng kaon, na mas siya pa nakaso oras ka. Ingay no to, so tamok ka na sabi-sabihin. Kada ngayon mato sa sangibu, galibok ka mapita, kami ato nga sa sangibu na mamatag sa nung kabila 2,000, 3,000, naso oras ka, inisil po na ka sa 1 hour, anda ka pa katon sa 1 hour. At ika sa 1 hour, ami usarakan siya na, makaputo na usaran na sa Quran. Makaputo? Di. Mas lapis kaon, na mas kailangan, auligito ka sa pirak, na mas ligito ka sa oras. Agi na di maritis, na mas namiblatya sa Quran. Ginadita ni Bitiaray, na mas namamakinago ko sa seminar, kabakalo-kaluaan naman nagaka na mapya, na hindi pa kasuldakan sa sorga. Siya pa nga sa oras ka. Patan, kagiwisa gawi na anamin nagaka na duwa katawa, wata di Bitiaray. Asitigyan si ama akan, sa gimiya ka pipira gawi na dedin makapagupisina, agudi silan makapunarag sa walay kiumi, kalangon katibo. Si kumya kapipira gawi nalangon ka tibaw. Tibaw roo na tibaw roo na tibaw roo. Nila miya ka dek-dek na putay. Nabunda sa katano Bunda sa katano next. Benda ko paro inakulay, na amakulay, na pagakulungor ka, na di ka din nagpitibaw, turdua nga so, amal ka. Matano ka paro aptirungor ka naman, di ka din patibaw, di ka din pagatin sa kawin, kamaga nga din, matay. Nabang kalbi na madakal kay kiatina na kawin. Kami ada na kay tuladan. Naba kasapuluang ka kawin na, isaawa na isa surga. Matang ko wala, kung gina na matan, langon na kawin natin na tanong. Api na ba mga tungan natin ang tanong. Na, pera kay kiatinan, walo, saka na siyaw, kurang rak na isa, para isa walay. Nadak na baginan. Naturbo nga so, amal ka. Kagikatin sa kawing, iklangon kapag ilang sa oras. Agip ni man to kawing mamalo, nalangon kanderwa ka. Kapag mga tinagyan nga ida mga kunggungian, pangailay Arabian, pangailay mga Irakyan. Makaw mapunsububay na purang basa na music yan. Kristiyan na kawing. La ilaha illallah. Na amay pa nabsibisiram sa sising. Till death do us part. 1 month mo, inimbilag yun. Kapa marakaka Kristiyan. Basta mabakabad niya ka ba? Miya gamala. La ilaha illallah. Mataan. Nato na itigyan. Ato na ipitiro nga Aisha. Ato na ipitiro ka. Si Khadijah na loksa. Nato na itigo Nabi sallam. Wallahi, lakad amanat bi id kafara bi annas. Mata-mata ang ku Allah. Kabenar-benar. Asi kumasa. Alam na tao. Na mikepir. Si ko panununakan, napirati ako niya. Lang na taon na doon kirang parati na si Busi Khadijah, niratiar ka kan. Ibarat nasa ka na alim ka,
Ustad ka, miyang usia ka, na ibu miya koma na sa sakataw. Ito sakataw nanto na, tanto nga, kebabayaan. Na may kamauria masa, miya kalimarago na di ka di mangusiat, miya pnok sudar pa, dengan kelipatan na gitu sakataw yang kabu pagatin. Ngayon to, kaguti piu-piu kebabayaan ka. Na bagi mga to era na kakebabay, nakagimisi ka ka, kagimiya kilala ka, kauda ka makilala, di ka ng kebabayaan. Ugi na gitu sakataw, na malagi ka sikata ka, di ka sikata, kebabayaan mo sa kadin. Na gitu din yung kelipatan kay Khadijah. Natigin man, wa awatni idrafadani annas. Si kumasa, na ini ba, biyuga wako umangataw. Napia kataros ako niyan si kuwalay niyan. Allahu Akbar. Ini kekagwada ko umangataw. Nasakan na kaya babayaan ako niyan. Wasaddaqatni in kadzabani annas. Perhatian yan, so panulunakan rekian. Si kumasa, apitiro umangataw, asak na bukag ako. Kapag nagtanong na ini, betul umangataw si ko unabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na bukag. Kadinya dipakabukag sa mga tuhan namin. Na so Khadijah, na perhatian yan so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Natunap ni pituro Allah, warazakat minni alwalad id haramtumuhu. Na siya kung kayo butigin mimbawata, nas kanutigin ng mga karumang, na daro kanutigin babawata. Tunay tigi Aisha, fagada alayya biha waraha syahran. Na miya ka saulan, na dakon bitiyare no Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa kiyara lang itinyanrakan. Abitunang si Khadijah sa laos. Na saulan, ada kong yan bitiyare. Nato na pitiri Aisyah, kiargergen na ipulrudin na dia kan din pagaloin si Khadijah sama rata, kami ilayakan amas kebabayaan yan si, pinakap kebabayaan yan na si Khadijah. Si kuisa hadith, pinutul mamu Nabi SAW, inni ruziqtu hubbaha, maana tanto akan sa kanya na kebabayaan. So tiguba-guba sa miya in love ako kay Khadijah. O, ilangon yan, kebabayaan sa mga karuman yan, ugaid na na pinakap kebabayaan na si Khadijah. Niyaloy po Nabi sallallahu alaihi wasallam, si ko hadith, at pinutul mamu Bukhari, rahimahullah, at ikinakamulam na rijali kathir. So kadaklan si ko mga mama, na may tarotop so pamikiraniran, so kaumanganiran, kalatasiran ni pamikiran. Walam yakmul minan nisa al illa arba. Naibutigyan amya tarotop so pamikiran yan. Manasuting ubag-ubag sa kanaba pabibi. Kanaba emosyonal. Kaso mga babay na, kadaklan sa mga babay, matunan-to na, ha? Emosyonal. Ay niya kukung na so, emosyonal yan. Kaso mga mama na di, uto-utagan na kanaba niya pero si kukaroman niya na awa ka. Naso babay, utagan na awa ka. Na di budi, sindit. Beto ka din. Daw mana to tiba ba? Pumitengan. May drag. Naso mama na uto-utagan din na babtiro karoman niya na banyar kaptiro awa ka. Di. Dida. Isa ko mga guruan, misa Saudi, yan utulian. Kasi Saudi, aero kapag opisina na 8 to 2. 8 a.m. taman sa 2 p.m. Yang kapiyapiyaw. Ang kapag opisina, kanabarakta no, ito na, 8 to 5. Miyal ngalangan so, oras, ada oras kasi kung mga wata ka, karomang ka, kano ko makap, nadudukawang ka. Nasa kira na 8 to 2. Nasa pansuka kilas na gito, pan 8 to 2. Ino sa wata na oras yan na, ikundekenian. Na makanawa asar, napsimbayang sa asar, nasung sa masjid na paghala ka, inor sikiran sa Saudi, na makapurangan sa kakilas, ago kalangag sa Quran. Nasaya, paano pala magsuwat eh, pagkama na lasing mo, nadudugawan na, baka mo nakapin sa masjid, bukti na, miya taya ko. Na makawabam sa hala ka sa masjid, na miya pira malilit ka. Mataan, bubukyo, may puto sumasasa ka na, kung elementary ako, wag school ako, naibuma na kapag-isip na, taman sa luhur. Yung to nami ali, nakasok klase man to na whole day. Na oriyan ni nasubuso mga estudyante man to na mga bulok, tabi-tabi. Bali laboy man to giya arm, pinakabulok sa entero a Pilipinas nagya nga barn. Meron sa balita. Pinakabulok sa kabati agu kasurat na barn. Na pinakabulok sa barn, nalanaw dilisur. Katawan niyo no.
Dan Anda betul gami kada-kada latar pulin. Ditaruh di makabtuna. Pinakabulok nama apa penatanwa? Parang may mali. Nah, nabunan bumatag sa eskwilaan. Kapya sa madrasa. Kami ang makalalay gradu ang mga murid na di mga tataw matya. Di po makabaris. May nga bubulok pa. Ay nasabab na yaya. La ilaha illallah. Matan, di manamar sa mga teacher. Ang gusto mga ustad, minit taman tanoy manto. Kabad pa kala sa gradu. O tao, nabad ka bulok. La ilaha illallah. Na agitigin no 2 PM, nibabaling kami, isa ko mga ginawa yakan sa opisina, inimbitara ko nin sa kanduri. Nadang pakatukaw si karomaakan. Kayo tapatot, natawagan na ka nadikan tinda, di ko kakadi ko pa kauma, kaan na ginawa yakan, ay inimbitara ko nin sa kanduri. At tinadang ang tawag si karomaakan, kaya gano'n to, basta tawagan na naditinda, nantunay kung mga watakan. Ipagurdi naman sa burgir. Na mas tumunting na di orang tumawag para makatinda na mapiyagakan sa mga wataakan. Na. Then yan, tawagi. Ahin yan kaya pakabaling na alas 5. Miyada sa 2, 3, 3, 4, 4, 5. Talaw ka? Oras. Na miyakauman na si Karoman yan na susungay taman sa langit. Taman sa langit. Toot, tagan. Pendidi. Sumusuka yaw. Plancha number 5. Miyakaw masawalay na anda katigil miya tagua mama. Miya kapira ka oras. Ipun ko alas 2 na. Tawagan ko sa kadan. Na di ka din sumbag. Natiyawagan na kanawalay niyo. Siya maaka, si ina aka. So mga pagaring ka. Nalang uniran di ka taon anda ka miya tagu. Rami ka ko pantigin tumiyawag sa ospital. Kaubuan na miya witro amya tay. Angaran na ka. Lang mano to, sakya pa kang damara akalo, karomanian. Na piyanawagan na kan sa mga ginawain ka, sa mga loks ka, na piyanawagan na sa mga tagdag ka, na dira din katawan. Ipuni man to na inikagu-kaguda kan sa kana, awa ka din. Kaiman to na diya kan sa kan karoma, na diya kung nga karoma. Nakataya so karatas, na perma kakapagawa ko iman to, kauot-utogan ako kanya. Ili nga so emosyon, kasapangan yan, so puso ka. Naging mga mama, na naman sa mama, maungangan, banyan biyelak mamburarangit. Tatarag ka, baba ka, pangalangos ka. Bulungos ka, da. Okay, no, maranawa yan, namiyatay. Tatarag ka, baba ka, dudugawan ako. Sumbalingos ka. Kagi maranaw na upun maka sinambunga sa katero, sobrap nini sa Gaza, Israel. Madagalak batay. Naging mama na, kakalman yan, nung kakataon yan, mamburibot. Ira mamburibot ka na, tarima ang ka sa ginawang ka, ribot ka, di gitu ribot ka na, yung kayo, no, kabadi biyo. Di inugi maranaw na marugin na mapakang ginawa Katero na kasi ko babay, karo, pangangapini nga si karo, mga sa mamuribot, api amyatay. Mapride. Gimang buwa mama, karo, balingin nga si karo, mga napangangarting ka, napangangapining ka, ome, imbilaga kang badin, bas ka na may babay. Yang mana to? Aman di sana ini an pakander na so pride na miyatay sa mga watayo dunian. Kana nga so pride ka kana baka putay. Bunga kana. Pangalimba bang ka kay puro kau Allah. Na di man buma makalma mi surat mambu. Mi surat. Ya pasad ka kinobubay na mianik sa puro. Kapwen ni mo. Kambaling ko pamilya niyan. Di man buma natigin na kay tigin na pirangitan si karomakan. Na maloko lumiyo ka, umana ko niyang pilay na pugutugad. Na lumiyo ako ka para makalanggawa utakiyan. Na luminiyo, tigin, nasa si ko pamilya niyan, na di na katawan, nagib sa wateran na mawidya pera polo, awida akala. Kung niya gagawi may puto so mama. Na normal, so mamuso babay. Kung di maninimo, tingin ang buling ako sa walay. Natunay pitiro na kan. Pag-ida sa bagsukaramak sa talaw ka oras, na inibilaga kan. Di terima ana excuse di terima ana sabab di budanya kapaka sebab sa telo oras dai pumbilaga gandun nya miya gawa awa ako detarop nya kaya sabab kenapa kon yan tiga tinggal o di na obo kon yan piamutuan sa marata kada ay bu sabab nada
Sebab na ini tindakan sama ada kelapangan kan. Nah di bawah nako. Nanti kena dah taruh di mapeap. Pemakai negeri na ibu sabab pernah ada orang yang sembaga. Nama negeri na mga panganayakan, mga ginawayakan, na yan betul na pembuktikan niya babay, dah sabarian. Nah, dah baling. Kaya pangusatan yang buah, ginawa niya. Nagu miyari, tigo bagu basa, miyari lay siya na, ribet. Agu emosyonal. Na kung makadun sa sala, nawili niyan sa mga bagyan. Yang ako masih karuman yan na, tingin ang karuma ko, pangingisa ka sa mga ulama. Anto na mga day, suka giyam niya suwa-suwa, boto minitong sa talak. Boto minitong sa minibilaga ko nga din. Tingin na pangingisa ko na sa mga ulama, tingin na ito na ipag-isikan. Suka giyam niyang ula-ula, ito na tamiya kang bilagatan. Kadi ba sumama na ibog ipong niya si kukaraman yan na, makatalaw. Na matalaw na ito na, miyak ang bilagkan din, na di ganun ka pa kaya Kesoya inung tabu sa si karomang ka na mapangaroma asala kawa. Mama na marambangian na ad na manggulaw la na umimbulagin na gito ni kakahalal rakay karomang ka. Kao udah mapangaroma tama ni manto na di mapangaroma na di ka pa kayo bangas kanyan. Kailan nasabutin na ng mga babay. Wana kilala niyo. Amiya ka gip na man na matang wala na bumatag mga tuyo na sa pulo. Na di silang dendi. Betuai, nasara ka di makakanduri, di haram, di siran ni zina. Di siran di zina, kailangan na to na makatelo. Nakalatan sa salakawa, mama, na pure po nakapangaroma, nabatika ko ka sa salakawa, mama, pre. Kata so 50,000 butangan nakakikaromang kan, abang aramango, nabulang nga mapita, kaya patay nga bu. Di, pure na pangaromaan yan, agu kerumbangin, anda mapunggulaw la. So, tiguba-guba sa may mangyayari sa kanilang dalawa. Na umama-suma sa ipambulagin, na ito po na mahalar na kapuruman si karumangka. Kagi marano, napirep kinagitaw, na miya kapira siran makambulag. Napiya kaputo siran, na din, na miya, de keltang kira na mama, di siran din zina, a'udzubillah. Na umabawata siran, na mga wata, zina. Kada siran piura makawing. Kailan nakatagmo yung mga maranaw. Na bumatag talak. La ilaha illallah. Mada kaliman to maranaw, tabi-tabi din zina. Kami kapiran yan matalak si karoman, miyapat, na din yan diputuan, na kain mamu pamilya, wabay, nasaram niya kakundubi siya na kao, bismillah. La ilaha illallah. Kabubuda si ko agama tanong. Na tinapangingisa ka ko na, tinatanay pangingisikan. Tinasukagir. Kaya matutin na, may sindita ko, di ako banbaling. Karomakan sa kaniman tigiyan. Okay, tigin namin kabisa, minibulaga ko nga. Tigigi mama. Da nga bis mabati ya kagi suratakan. Susuratakan kagi ini bagi ngarakan na. Da nga bis tigin bati ya. Da sakaw tugiyakan ada ke bati ya. Agu di ang kerawan mati ya. Kamya tantuwa ini belaga ko ka. Aw da nga bis bati ya. Bati ya nga. Nabi ati ayan. Ito namin susurat ron. Sakan si giraw, awatay giraw. Ay dadakan na giraw, anaba ko tingin bebetenga, amapya ko'y kapamimikiran, akaroma akan sikuan, awata amin na giraw, naskanen so karoma kan apke, baya anakan, apa ito na miyaswan, adiyan din awaan. So babay na miya makagurok. Ay do. Bang abu biyet ya, basa-basa din pag may time. Natigin na daw mabustigin mi bulag. Natigin na, way kato natigin ipag-isir, nabutam niya kang bulag. Ato na iti gubabay, alhamdulillahilladzi ja'ala talaqa biyadir rijal. Alhamdulillah, kasi itiyagu Allah, so talak si kumama. Kau sini yang tiyagu si gubabay, miya talak ako iman to. Nakasendito. Natikya din sa isa, naibula mo na dua. Dili ka du, na mapita man na di makaripalay, dua. One way, miya kang bala-balag sila nga banto na. Mataan, kaus ka no mga babay, ikaw makapat si ko talak. Kung ako mas mga ustad sa madrasa, langon sa sayo din na sila nakamanga. Ino ka na ustad, miya talaka ko. Na okay lang ustad, kami lagi tiya, miya talaka ko mambuhi ka, pera dua. Ay, do, dili ka do. Saka na isa. Na. Nas ka no mga babay, katos ka no mga ina, katan, rami ka doon niya loks. Rami ka doon, piya magapuan sa pipira pulo, na dekad matalaki karomang ka. Na miya kapira ka sa niya mapakapagutag. Oh? Nakapira-pira. Huwag ka nagmagmalinis. Kagi na nangari ka na gilat.
Na bumata gelat taga bedi. Kater. Nila nga makapira nga mapakasakiti si karomangka. Nadakan yan din talaka. Miya pira nga mapaka ito si karomangka. Makapira nga kapamtuy. Amo aya. Na, yang tuon kapan sa amo, naman ay sa kapan na amo. Kaya mga di tepi-tepi na sam lagi, nagaba na may nga amo, agu bubuy. Ami tepi. Maanaw si karomangan na. Nasa kama muna. Kingkong kingkang. Ha? Ino sa kainan na po nabiya ka. Ira ko na so ina, pubutunin sa watayan sa aso. Na basta ad na wata aso, na kailang na ad na buldog. Sa kainan na chihuahua, na si ama na buldog, amalay biyos. Ilang man ina, di nga di pamtun sa ina, wata ka na, di nga kata na sa kainan, gi amala, di nga pamtun na, ginawang ka. O buno ka, butuwi, suwata ka sa bulok. Ino ko mabulok. Kati, antay mo buwatarakan. Kaso nga gusto mo buwatarakan na? Naantay bulukor ka no ki ama. Nasa kanikas nito nyo ko di pagkapas. Ama mas, may bitireta no, ama. Mabuti na magkaliwanagan, antay bulukor ka no. Ome, ko grade 6, ay kapira ka. Agwa, ma, ko grade 6, ama, ada ka bis makapasad. Kami akabalaga kan drag. Na ome, na delikado ka, makabandes ka. Na ome, ay, panabiya ka, taptua ko, ama, miya kapia ka, ino kami bis bulok ka saka. Na, panabiya ka, loks. Siko di nga di ka pong twisi ko, wata ka. Agu pumutuan ka sa wata ka, katawan ka, o man ka butuan sa wata ka, na kada so confidence yan, tiguba-gua, basa. Gira butuan kan sa bulok, talang, buday, no kada matay, no kada marapas, amo aya, babuya iya, menggeta iya. Kata na dia nga tatanay puntuin sa menggeta. Nakuwata kami na, makapira kami dito na, mengget. Nakata dia nga tatanay mengget mga ina. Ha? Tanay mengget. Ha? Tuna di mangangan sata eh. Allahu Akbar. Manas ka nang maginip, kan sata eh. Na makaw masuwata sa eskwilaan, makaw masuwata sa madrasa, na mangingisa sa teacher, mangingisa sa ustad, na antay pa cancer, na piya katawan wata ka, nadis ka niyan? Bagan sir, kaya mapipikirin na, una ko ribet, nabuto na ko yung ustad sa bulok, nalomiyang kapan sa kelas, na di ako miyakwa diyaman. Okay lang, kasi ako bulok sa walay, asal ka di sa eskwilaan. Ilaman nun to, nasawata ka na piya pag-cancer, na di niyang cancer, nakakabutuan sa bulok. Ngayon ka, piya kada panas, kasawata ka. Na ino sa mga wata ka, iman to, atig tano da untong yan, malay kaya, inumya kalay kaya, kasaka. Kabubutuan kan sa bulok. Namya kala, kaya yan. Wata ino ka diptero. Diptero kabutuan na ka man sa bulok. Butuan na ka man sa busaw. Lebuy tangke. La ilaha illallah. Mata na ki. Nilay niyo. Alhamdulillah tigyan. Kaso tigyan so talaka. Nadabugan mo Allah si ko mga babay. Kasi ko mga mama. Natunay tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Miyatarotop so pamikiran o kadaklan sa mga mama. Nasi ko mga babay. Nabutigin na miyatarotop so pamikiran niya na pat-pat. Ang tawa to, ginansop indiscuss tanong sa game niya kapipira ulan. Si Maryam bint Imran. Wa Asya Imrat Fir'aun. Wa Khadijah bint Khuwailid. Naikapat na si Fatima insyaallah. Na si Khadijah. Gibu apat. Imiyatarotop so pamikiran niran. Maana mga babay ini. Apya kiara ta iginawiran. Na kanabiran ikukum na emosyoniran. Kaya ini ikukumiran na so pamikiran niran. So katiru Allah, abu katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaso babay man to na utagan na, katiru no Allah, apya katiru Allah. Babay katiru no Nabi apya. Baka naraka, apya ka naraka. Ngayon ka? Kaya no to kami emosyonal din, di makapamimikiran. Ina Iran. Miya buatan so puas apya miya buatan. Kadi ka apya ko kadi. Ngayon ka? Na langon yan betal na amalian. Na may ka makaluka, makadeka-deka. Doon na miya so sambayang akan. Napanambayang sa patapolo ragun. Katiutong ka. Nabaka kuyag sa patapolo ragun. Ino sa kaababay.
Naigira miyahay bela dekat man. Pamanay ngagina na. Naid na pamanay na kaon na sotali sa barko. Yang kaya na sa tali barko, mas maliligid-ligitan. Yang on taliin. Kaya bala to tanon, nagkapakapanangari ka, kagulong. Kakasendit sa oriyan. Naupo na ka miyangaloy. Nabap makapeto, lagi duba, so igiram niya upak. Kuwangad lang o na pest sa dunia. Kuwangad lang o na bulkasil, rugby, tunapan. May tiband. Din makapeto. Benar kami makapeto, napagay daw mo sa mga? Nani ba? Opak yan. Nalagid mabuo karumang ka. Benar kung kiarilangan yan, din nakiargaan kan. Maupak so, puso yan na, piyan to na isiwa ka, piyagan na ka, ini pamipi ka, bigan ka sa pirak, piya ka teya ka, na maadin riyan so kanakar ka, kababay ka, ay ginamitiro ka, napakaupak ka sa mga puso. Napya so mga bulayo ka, napagawang kairan. Kagina nababay na upun kiralangitan na di kuwa, di man lang kung tanong kuha, na ito na niya, so akada nga sa karoma, apya so mga wata ka na, so tigo mga kangudo ni man to si ina na toxic. Si ina na toxic, kasi ina na igidamitiro, Allahu Akbar, lamun kakwa, na ilang nga mabuka si wata ka na meling sa maraw, dito ka pumbaling, kaya no to, kagina na nga ka, rapid fire. Dahil nga may pakarata na ginawang ka, napangilay ka dun sa ina, amahali karoman yan, agumahalo mga wata yan, kaina ama pagmahal. Di matao pero sa masakit. Millennium, napamamili ka ina. Kaya nga mga wata ka, anta kapagawang ka o mga wata ka. Ay no damaloy si Aisha, tunay tigo Nabi Sallam, wa fadlu Aisha ala nisa. Maana, benar ko damataroto so pamikiran ni Aisha ka emotional sa kaniyan, ugid na tigo Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, aya kalbihan ni Aisha si kulang nababay padun si Khadijah. Ago padun si Fatima wata yan kafadli tharidi ala sairit ta'am. Ad na pangano ka na mga Arab ang ngaran yan na tharid. Pangano kananan ada taro so lagi surok tano maranawa so karne na tiaguan sa sawaw. Sinan gidip ko kan si konami atayron. Ginani handa mano, igira mga dia go ginan. Sokar ni na teguan sa sawa wa kaulor pano sawa nagudu mga kapepetaam. Nagina ni raktanon na sumamuso mga Arab, nagina mambirkiranon. Nagina ni pinaka kabubayan o Nabi sallam mapanganangkan. Gina ni pinaka taype na peken. Na inilagi diyan ki Aisha, asitigin sa Aisha na lagi tigin no tharid. Alagi do tharid na pinaka kabubayan anak na panganangkan, na lagi mamuy Aisha pinaka kabubayan ng sekulang na mga babay. Naubatan na kung geda-geda. So history tano. So tutulan. Siku agama tano agama Islam. Pwede tano. Siku masa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam na ekatuon tano apagam paganay. Adu miyaurug. Siku kaya pagagama o Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam aguso kini panulon yan. Siku agama tano Islam na ayamiyaton tano na babay. Kenaba mama? Babay. Kenaba? Mama, aya pagam paganay. Amiyawid siku Islam na babay. Anta ba? Si Khadijah. Kaunan penuda kapag Islam ni Abu Bakar, na ipasin na Islam na si Khadijah. Akaroma o Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Na tiyabangan yan. Tiyabangan yan sa galibak. Agu tiyabangan yan sa katero. Ini tabangin nun so tamok yan. Na ini tabangin nun pan so mga pipiayan na katero. Ihiran na miyakan damar, aakal. O Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, nantay pagkato niyan, ako mag-inom sa nga pipi ang mga wasiyata. So inatano Khadijah. Makasasayan so Khadijah sa ibarat o kuwan, ibarat o panganangkan na ipakapi ataam. Sa niya ipkasabapan sa kapakapi ang ginawa o Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Pad sa kapiya Khadijah radiyallahu anha na upagang paganay amagpuun so kinituron si ko Quran. Kinituron si ko Quran. Kakataon niyo sa Kaaba, di na Kaaba, paintalang tanuron makasong, amin. Na yung matatagusan na barahala, na 360 barahala. 360 barahala. Pikiran ka man nun to?
Nah, so Nabi sallallahu alaihi wasallam dirubsung apil inagi miya kada barahala. Nandabsung si ko palaw agari Hira. Naroon di silet. Naroon yan singgoon sa Allah. Kadipsung sa Kaaba kama papanu akapan ako to. Napsibay sa gari Hira. Nakagiyo miyaw masumasa akbali sa niya Nabi si kukya balo niya na ididi na patpolo ragun namya ko marken si Jibril. Namya ko marken si Jibril na ginasaw miya kata-katawan tanong ay ikra batiya ka sama katalo. Natunay ditiro ng Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kumataw matiya ka. So Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam na no read no write. Na miya katalo ron maturi Jibril ikra makatalo. Batiya ka. Ay simago Nabi sallallahu alaihi wasallam na anabi qari dia kumataw matiya. Niya dia kesakanian. O iya kasakanya ni Jibril na tiyaba tabad. So Nabi sallallahu alaihi wasallam napikiraman na puro-puro apalaw, miya ka puro-puro tapalaw kap kelanggaw sa Makkah. Napikiraman na kaya pakasungin sa Kaaba sa Makkah, niya kagugud. Kasakyan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na miya ko masu Nabi sallallahu alaihi wasallam sa walay Khadijah natatabukrin so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Natunay tigin zammiluni tango biya ko niyo kata tenggat-tenggaun sa Nabi sallallahu alaihi wasallam abuta tabad-tabadin. Kagyud no makatek na sumukar na Nabi sallallahu alaihi wasallam makakalma tigu bagutan o basa nantunay tigu Khadijah antunay miyaswa na piano tulian tulo Nabi sallallahu alaihi wasallam lakad khashitu ala nafsi ini kalaka kana ginawa kan nakabakalo-kalo ro ako tigin putay kagitop na may na nagito mama si Jibril na diyan kilala napiakala po pikira man na sika sa puro na kumang ro mama udi kan nakimalaka subhanallah na ilan naman nagyang kaya babay ama pi ababay ami atarotop sa pamikiran yan nabag yung mga babay iman to ama ko masuk aromanian oto niya na ulo niya na to na mantaman namin isintu ka ilang ano to kadangapan dangakuan sa ice danga isin inukanan, adu karoma ko, adu inuanan, adu tilagi na narugo. Sa kataniman to, nantaman ni suntuk ka, kata lagi na narugo, dala butang raka. Di ko di mami, panarugo ka, katarga. Tayo miminiki suntuk ka, natatawa na ka, bali nga kaina ka. Ila, di mo, timapitay, ni bulagan niya, miyang aroma sa kadwa, kabento na. Ila naman nagibabay, amaungangan, niya niya, na makanado mara akalo, karoma niya, natunay tigyan, kalla wallahi ma yukhzika Allahu abadan. Hey Muhammad, mata-mataan kadika din pakadapanas nu Allah. Ilang man sa mapi ababay. Kay naman to si karuman yan nakalulubayan. Na piya ka bugriyan so magagada mo karuman yan. Nato na piya nga loyo Khadijah so sabop inus kanya di pakadapanas nu Allah. Pagamaganay. Innaka latasilur rahim. Hey Muhammad, di ka din pakadapanas no Allah. Ingkay no to, kamapasangkay kapakitutungan na yan. Maranaw. Yung mga maranaw yung manto, nasa lakaw ini ang mga maranaw. Kamiyatay so mga maranaw. Ang mga maranaw, o mapasangkay kapakitutungan na yan. Manto, minisambi mga maranaw, version 2, mapasangi katulak sa tungan na yan. Igira ko na si inaka, nalango na pagarin yan na, ridway niyan. All versus 1. Ama namin nagka na ina, ay ni sa paiyan, aw puna ko matay, na baka nusong si ko, diagakan. Naman no to? Yakaragar na Yakang ni manuto, nagitawata, agitwa ina, asa kan tingin sa dam ya kaswa ko na to ni kisuna kana si ina kana sa pare no bukop susi ko mga bapang na mga tiyak ay kagudo ko niya kon imbunga ko niya pan mata ni ina kay imbunga mo suwata ka opo nga matay nanti ka din ka kaya ngaso atay pagagawa na ka di buso tonganen ka kabangat antay priguro ka si miya ka mongor ka si balai ina butur kay balai di nga kata ni priguro ganiyan tabi-tabi subhanallah na ini ba? Mapasang ikapakitungan na ya. Watahmilul kal. Pugugupan ka. So miskin. Wataksibul ma'dum. Tebang kasikob kemermeran. Watuqrid daif. Di nga disika sa kaunso. Bisita. Watu'inu ala nawaibil haq. Nalango na makakikinanglan. Na pugugupan ka. Mga ngaroma.
kesakit si wataian, miada suuntaian, minimbuno yan si karomanian, si pagarian, langon na makadamarakan yan, na langon ka, tibangan, na di ka din pakadapanasan, o Allah subhanahu wa ta'ala. Ilan naman nagira sa babay na mapiya? Ba namin nagasalakaw o Nabi sallallahu alaihi wasallam, aba pitiro kakakatan ginanso mapasangan ni kasibay-sibay sa palaon na sungaropan katan na ano to ginan ni maranaw ababay na mula ka pa na matay di ba ginan ni mga inatano malupit ka tanay pero ni naka na bang bala da kanyan tabang yawata ka miyatay tay suli mga korang mo na papotolon nakisa-kisa ka na tanay pero ni naka o nga si kabala na kan yan nga yung mga inatano toxic ka mga ina. Midibag ka, na, pero may sika pa kaarwan. Da ka matay. Ilaw na to, kagito na miyaw na ulo niya, na, gito na pumbuto ulo niya, na to na pitiro kayo na, pero may sika pa kaarwan, bakong puro man eh. Nagiman na ulo ni pakaw, nagiman na ulo ngay pakaw na anakan. Namasa ka mo kamaswata, kay barat, swata ka, na minidulas o, na di ka di maninindaan. Kasi ay minidulas, nakuha na kapan swata ka, na nga punitinda. Na kidu-kidu teka, na diba-diba ka na ginini tekapan. Na sinipakapan. La ilaha illallah. Na miya ko mapisi karomang ka, katang-katanginan. Miya ko pakanan. Miya sinipapan ni karomang ka. Bunuh niyo ba dyan maka isa-isa? Di kita isa gawin man, ang bunuh niyo man. Na orean yan, na makalaswata, na pigi sa sulok sa karomang ko. Ato nagiwata ta, di ruktaklos. Paano ruktaklos? Ini saya nakasaaso. Inisiyan ka sa oripan. Bagi pa sa oripan, kasi siyapan. Nagiwata ka, napimuli nga punching bag. Manipakyaw yarn. Upo nga malokos. Adi nga kagaga ginawang apeso ka pagudong ka. Adi nga kagaga. Natiluan ka sa wata ka. O mga niya na mailin, nayap kita doon na, tangala, debak, kadut, tapala ka. Na, panamarkad ama, balilabaw sa mga ama. Apa pagpugus niran sa mga watairan. Upo nga malokos. Amiral ka sa 60, agibo ka buta ka, na kailangan ka sa pagugupra ka, nagtiruno ka mga wata ka, ama, di amis ka kagaga, kami antete kami mana lambitro ka, mato nagaga kang ginana, so kawaraw ka. Mato naso nga sa masikit na sa kabu, ilan daw di ka madadag. Kasi ka makabaling sa kilidaran na, mga matay. Di ka di tiga-tigas. Alam ko namin tiga-tigas, na maratay ka papatay. Lango na miya magasa, ilang mamaratay, kapapatay. Nalango na miya alimbabaan, na miya kapiapiyay, kapapatay. Na lagid sa kamang buina, lagid sa kamang buama, di nga pupugisa sa mga wata ka. Sabu sarak ka, sabu salalag ka, bagi na wata ka na aso, da pamikiran yan. Yan na wata ka na pamikiran yan. Subhanallah. Mata na ki. Kadita mimulay psychologist. Mata, di kami mulai psikologis sa mga wata. Ustad, tunay sunak na si amakan. Nabagi na ni Galibo, nabo ko psychologist. So, nga rin sa kagay, nabayad ka rin sa 2,000. Okay, no, si Karam, naki-qualify na 2,500. Ate, amay ka dito, nabayad na ka namin ka na, libre. Nagin, pa na mga ayat o nagu mga hadith. Siya nga siniswerte. Ana mga kilalakan na, ya Allah, tabangan tanong Allah, mga wata, nababit yung ugid na maludin niya trauma, nakataon yun, nasiram sa consultation, sa Cagayan, psychologist, anta ka psychiatrist, na pitero o anti-agita menuturukan, na sutigin sa pakiwataan na kan, na gawit kami sa iligan, na twice a week. Cagayan, twice a week, na uman ni kapaguntuda may psikodoktor, na 2,000. Ilang mga di nga di mitire sa doktor, na may din nga sa 2,000. Sekarang kan, so mitire sa 3 oras. 500 bayad ka. Uli na pater, bago mil kate. Raw na, pagong tudugaw na, panaraw na ka sa mga awidakal ka, nang bayad ka sa 2,000, na di pa makinilang na awidakal ka. May bulog-bulog. So nga si ko sekretarya ka, na bayad nga yun na 2,000. So nga sa wala, si karakaniga, kan bitire, tatama sa subo. Kamor ka, hindi malada, ginana awidakal ka. Subhanallah. Mata na ki. Allahu Akbar. Yang karagadagan lagi mga betad tinuiman to. O man isa na bitir. Kailangan nga, di pa mga ilubas sa psychiatrist, ago psychologist. Subhanallah. Ididastan ron ng Allah. Adi na nakatawa na pinakamalabo, nagi ang Quran.
Lagi na suting tanong kagi, para tiago amala, mapia, lagi na nikakid agi mga languna, mga awid akal tanong. Nila naman lagi mapia babay. Di kan pakadapanas nu Allah, kas ka nagiraw. Si Khadijah, mga ori penuwala sa kanang mga babay, na madrasa, iskwilaan, si ko kapia apara ngay ubabay, si ko karomanian. Uku kasawa model, ladiwan, si ko mapia babay, nabatian kaso kawyagi, Khadijah, antagumpia, agyang kaiya kanya derudupa, o mga maranaw, kaiman to natanto mabibinasa, kala mo niyo katawan ay man to na so rate. Akapaking bilag si kumaranaw na niya kapuro-puro rate iman to so kapaking bilag. Kapira-pirip kinagtan iman to. Akyawi nabilang sa pira ulan na niya kang bilag. Kas kanong mga ina na dan yung pang doon sagi mga babay. So okit-okit kaya buloy o mga karumaw nabi, akaruma si ko nabi sallallahu alaihi wasallam sila ni mga role model tano. Diyan kai atutulan si ko mga babay ang mga sahaba, nabumatag mga mamasaba. So mga babay ang mga sahaba. Una ano to, na so mga karumaw nabi. Ikadua, na so mga wataian. Na ikatalo, na so mga sahaba ang mga babay, na miya kapapay ni apenutulan si ko mga babay iman to. Daanawan, akbalik tanu amudil, na so mga sahaba, radiyallahu anhum. Na ukabaya kasuata ka na makuha mapia, napakandak lang ang sututulan si mga sahaba. Kagiyan kaya tutulan na miya kalala irarad. Kaaling ka niyan. Lain naman lagi kaya panutulan tanong sa mga pipi ababay, insyaallah malukad miya alin. Malungab kikumpera, ginawang kasikira na malungab di ka pangusyata na, ginawang kakagiyan nga mga tutulan, mga wasit na makasasanin sa sabon. Alagi do sabon, igira sabunan so lapad, ang buringan, bangala, napakalimpyo. Nalagi din sa mga wasyata. Kawasit at tanong ginawa tanong, na dito rin maka bagu-bagu. Nagyang yung mga tutulan tanong, ang mga babay, ang mga laykaya, mga laymamala, mga ulama, mga kukuha mapia, mapikipantag si ko mga karumayran. Nabalun tanong niya, ladiwan. Nagyang kay inatanong, Khadijah, radiyallahu anha, namataan. Kurang so pipira ka oras. Kurang so pipira ka seminar. So kapag guloy tanong, si ko kapian niya na babay. Kapian niya na? Babay, kurang so pipira ka oras. Kurang so pipira ka seminar. Naibu katawan tano, nasabin sa benar. Amapya ini ababay. Ababay niya sa kapian niya na makalawanon. Makalawanon ababay. Siku kapian niyan. Kaso Nabi sallallahu alaihi wasallam nagdum niya aloy tano, taman sa kiya wafatu Khadijah, na di niyan din kalipatan si Khadijah. Benar ko madakan niya pangarong ababay kawalo. Ugi na diyan kalilipatan. Ababay to na loks pa na suka ba say Aisha. Napi aloks. Iskanya ni pagambaga niya meratiya. Si kumasa. Ada na puratiar ka kan? Naibu meratiar ka kan na si Khadijah. So katuri Aisha, isap na katuri Aisha radhiyallahu anha, si Kuswalo, akaro mau Nabi, makaliyo ko rin tigi Aisha, si Kuwalo, akaro mau Nabi sallallahu alaihi wasallam, na dan tigi na piyag silusanakan. Inuntabu si? So lagi do kaya pag silusakan sige, kadi oy miyag silusakon kigiraw, miyag sila ko si ko mga padakaro mau Nabi goy. Na so kaya silusakan. Si Khadijah, na da pakalawan asilusakan nun, kabenar ko miyatay, na tama ni mato na di ko rin miki kuntis. Siapa dia? Normal so keromaya dua karoma na dimiki kuntis gina tindakan na pansit ka to lagi na bihun. Di Melawan na gitu na spaghetti, lagi na pansit. Gina porfera, lagi na keko. Gina piniritong manok, lagi na iniyawa manok. Na di sila ni Melawan na normal si kumawyan. Nagyaya tigi Aisha na di ko dimiki kuntis sa babayam yatay. Na pian tong naiso na dia kan din kalawanan na para ganay mi kunti sa gimyatay subhanallah api am yatay na dia kan din kailawanan na robo narotano kailay so kala akal biya ni Khadijah radhiyallahu anha benar ko miyatay so lawa si Khadijah na des kanyan matay si kupuso ko Nabi sallallahu alaihi wasallam kagina ni penamaran tanong mga pagarikulay api tanong miyatay na di tanu kada si ko puso o mga tao. Si ko kapia tanu parangay. Nailangan miyatid na miyatay so Khadijah na mampalagi to na di niya din kalipatan. So kapia akaromai
Khadijah radhiyallahu anha benar din kami ada sekanian nadi sekanian din keda si ko puso o Nabi sallallahu alaihi wasallam ka benar din kami kapangaroma so Nabi sama da kala karoma na dinyan ketuon so lagi di Khadijah radhiyallahu anha naginan so inatan Khadijah kailangan na managaya ulang una ina managaya ulang una wata na bamatag mga wata agu mga ina kailangan na managaya ulangon ang mga babay. Kabakalo-kalo ay rama penutul. So Khadijah nakaumpian so mga babay ang mga rarangit si ko mga karumayran. Mga babay apago to si ko mga karumayran. Mga babay apkunin na di man so mga karumayran. Nas kaababay na di ka din makaslang sa maliwanag. Taman sa di nga pagadatan si karumangka. Kailan naman nagyatutulan ni Khadijah? O ba nga pagilan na mas malay perang si Khadijah di si Muhammad. Nabanyan ni panunong ka. Naimato na namato ng kababay. Nailangan kay panunong kayong kareman. Saka man na pobri ka man, kabamis ka pagiyugi. Ay man na pangaromanak na dapat na so doktor ramalay sukay. Nas kay pinikipangaromar ka kanina ka na da sukayin ka. Mata na kami pata-patay nga si karomang ka. Subhanallah. Nabakalu-kalu, akabulungan. Agyang kai nenibag, diyan kay mga babay iman to ang mga waraw si ko mga karumanian balasan ng Allah sa miya kadak-dakal abalas amapya so inatan wa Khadijah. Maswaswaton so Allah subhanahu wa ta'ala balinu Allah so surga. Anyan balas si ko kapyan ni parangay si ko nabita ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam agusto kaya suportahan yan si ko agamatan o agama Islam kailangan nagi mabetad ko mga babay. Kau na bagi betad ka babay napya di ka niya babay. Kagi bunta la babay. So lagi do ini kidi o Khadijah siku agamatan siku karoman niya sunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akna ba lagi dagi mga babay? Sagi masa taniman to miya kadakal tabi-tabi. At pero sumama sa isa na simbog yan sa dua. Pero sumama sa isa na mamatag dua ka pera, isa ka oras. 3 ka oras. Na bumatag 3 oras ka taman mapita. Kaiptinda ka niyan, namama. Nabibiyagi na nga. Nasa ka mamunab ka nga na, singap gagadam sa kurikod. Ado, gagad na ako kuman, kamatang wala. An man nakipatakrakan. So, babay na utagan ko karoman niya, din yan ipumipi. Tingin na sa kayo pamipi. Awak ka, giraw man niya. Pikira ka man ina. Amay kaswata ka mama na makapangaroma. Kabaya ka, aswata ka mangulo, nagitip-kidiyo no karoman yan. Di. Naso ikidiya nga kikaromang ka na ikidiya nga so kabaya ka ikidiya upang among rakababay sikiwata ka mama nagyuti ikidiyan ka ki karomang ka mama nalagi mamusa ka mama uad na makaw mama apangaroman yan siwata ka babay na ed na kabaya ka na pinakamapi pangalibok niya nun nagito mamikidiyan ka ki karomang ka dito kidiyan ka ki karomang ka. Kabang nga kabay, asika, wata kababay, na dimbas-bas tani niya kamong rakama, di mata wala, makabuno ka. Nagina ng wikidya na kakiromang kababay, kapara gina ni malangag upanog niya kamong rakaa. Mama, amay kaya kailangan rakaw maun, niya kamong rakama, mama, inaira, ito nagi nitinda ka, sobra sa tae. Ato nagi bagas ka, biyubug. Ato nagi bagas ka, maragas. Ato nagi bagas ka, maragas. Dangat tagwi sa bula, kanin mo niya biyubug. Ato naging kaya pamipi ka. Piya ka susuga, mi muli rimbu. Napkinig na nano panuga nga. Miya ka mong raka mama. Amay mo ka maloksiran na. Yan ipo pa kay toon si. Wata ka Babay, da bisa baling ka babay. Lagi ka nung kina ka. Di ka nung matautomindi. Lagi dukap ka nagako ki ama ka. Di mati tinimbag yan. Abento na po nang gila ka. Nos ka no akirumai. O baka nagkailangan gumiyama ka mong. Rakano kagina ni kidinya si ko mga wata iyo. Pero so mama sa isa, si magubabay sa 2 3 isa ka dusin na ka tero. Piyatak ka sa ulo na. Nga nabo masakit sa ulo na. Ito ni patakyan nakaduha lublak. Inopakyan sa ulong ka. Allahu akbar. Pipian ka subabay. Ito ni balasian marata. La ilaha illallah. Naginanso mialoy si ko hadito Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kumiyang mo siya kanan Sa'id. Ato na itigyan, hey mga babay. Kasumiyong kanan si kutang para kung mga babay.
Kami pasan si kumang awas si kumang mama, na tomya para si kumang babay, na tigay na hay babay, sisadga kano. Sisadga kano mga babay, api abusaw pak si kukurma. Mana ibarat tugi sa kurma, na upaka nga, na sa upaka na api gitu bini, sidikano ibarat udah nagkaton yung apirakyo ka mga pobrikano. Na sisadga kano api asaw paka kurma. Ibarat na sa kurma na sawati, na ibarat sa upaka na limadan, sidika kano api limalad. Ingay no to, kas kano tigya ni pinakamadakal amyay liyak na tao sa naraka jahannam. Nilay niyo, pinakamadakal apa ka naraka na mga babay. Namin di siya sa mga sahab, ya Rasul, ino sa kami pinakamadakal. Katunay tigo Nabi Salam, innakum takfurna al-ashir, malbud ka no makalipat. Si guba-guba sa da utang na, loob yu, da tademiyo, kasok aromangka, na mikuyagan sa 20 ragun, sa 10 ragun, 30 ragun, na pagawid din sa panganangkan, na miya kauman, na miya kaisa na awid din na tambon. Pagkailapasan sa manok, nagkailapasan sa bakas, nagkailapasan sa galunggong, na miya kauman na bulad, agung tambon, na mawatan naman na miya nagka, miya bunga din. Na babala ka na kapansaro sa tunanan, tambon, awa ka, di ka na nangkin. Panay kapkina, bakumid, mua iya, na ito na miya kapipirad ng ulan na langon bakas, manok, na imang tamiya ka makasabulan, ito niya, daukod ka. Na, ngiti kayo sa buban, sa miya ka naraka ka. Kaso pipira pulo ragu, nagkialipatan na kaagal baki, karomang ka. Nagina ni kadakla ni man to. Maribat so karomangan yan nga, pimbuda-buda nga, sama dakla, tao. Gina na, napakay ito nakapansin kong mga wata ka. Gina na maka, bangap suwa. Ngayon nga, pumbiting na mama. Allahu Akbar. Mana pun betul, isa ka pa na pun betul, ini bukan kaso pun betul. Na kaya taluang ano panawata, na kaya pito ang ano wata, na 3 pun betul, na 3 taon na kabisa pun betul, na kaya pito ang ano sa wata. Mana isa ka pa na pun betul. Ako yung mga wata ni sa mga pembetungan pun. Kababago nga sudurian sa mangga. Pembetungan solok sa ano? Pembetungan. Na yang aditiruan na ilang aman si amang kami, yang kapi-api amama, umandin gawin, na nawi din na panganangkan. Nasa kamambu, na may kambuli ka aman, aba kabaling sa wala, ada panganangkan ka. Nagiduto. Naming buli si amay na idulian. Kapisla sila kasi ama yan, si kupangilan ng mga wate. Na iman to, natabi-tabi, ito na pinagdinaw si kumangay na tanong. Inanama ka, maduy sangaw. Inanama ka, pipiling niya na wata amayor, adip kauyagan. Allahu Akbar. Di tanong di pa magantaan sa mga amatano, mga karumatano, mga watatano. La ilaha illallah. Masuk at sa kababay, na mabalik ka ababay. At kaswata kasi ko may tumala ay pagkataling umarkay karumang ka. O may kataling umasa manok, alhamdulillah. May kataling umasa tamban, alhamdulillah. O da ini pakataling uman yan, alhamdulillah. Kami aswata ko karumako, namlagid sa mapipiang ginawata, namiyakanta, damiyakanta, alhamdulillah. Kakerumayta. Darudupata, na pernirata, na di tadi magugupay. Naino, udah miyak wa ngay man to, na ubo ko makapanastre. Ubo ko makanggalibak, nasa kaman napita insyaallah. Lagi dito ka dita bangay, na kay man to na Allahu Akbar. Na suda, na susisaya, madedeng aka, api data amian, api kurang sa taam, alhamdulillah. Nadi nga di pangiluba, suda. Nagib ka sa baban sa dito di makang buno-buno. Kasusi saya, nadi ngay penalamat. Na sudah, na nga di lubaan. Nadi ka na di makan buno. Kami di dengar kagi pangan ng kena. Pater pangan, miya katalong gawin na pater. Ada ka panalamat. Di nga kato nag-isiringan, ada miya kaniran sa miya kasaulan. Ilan ni managaza? Ilan ni sutuladan? Amane sa namawid sa kodin. Na ibu pumagagawa nila na sawaw. Sawaw. Na makabaling na miya baya-baya. Sobra sila sa miya kabaling sa 1 million. Na saya iman to na, Omi, to nag-isawaw nga data amihan. Mapitan nawit na kasagaz. Bagay na tanong sa mga wata, elementary, aawi din yan so sako. Nagito na bako ngadap matay. Kamada ka lang miya wigas, sako na miya sniper. Nagitop na kaya pakabaling yan, amauyag, amawigas ako, nagito na miyukit punuto sa miya kadagdagala kapapatay. Kakatan niyo? So mga Israel, bunuun sila lang ano Allah sa magaan, nanto na, di pang-sniper. So naman na sa mga panganangkan. Di pamumban.
So mga ospital, ang mga babay, ang gupan ni babawata. Napikira nga man, gupan nga ni babawata, namin tayo ka pa nabumba. Na makabaling suwata, na mabaya-baya, na kisig-sigin siya ka pamilya, na ito na panimanibaling yan. Kaso mga Arab na mabubaya sila sa arena. Kaso kormaira, so, ano ba? So rote iran, so syawa ilang, langon na arena. Kenapa sa katanong, abugas. Na tanong kay arena tanong, nakita na abugas. Na ito, mabubaya, arena. Pagkakan tanong sa arena. Mabubaya sila sa kapamilya, betul. Na suwata, malum yang katanggaw sa pandisal, iyo mi data ami, ano yang katanggaw? Isusungan na ulungan sa toilet. Dia mga wata sa gazan, abugan kakira niya, matang wala nga, miya baya-baya sirat. Miya kailangan, si kawata, talo-talo ragun, na awi din na sumiyak kalala, baldiya ig, kasagab. At talo-talo ragun, Allahu Akbar. Suwata na dapat na nangita-gita, na babsagab. Suwata dapat na di kelas, na bumukuto sa arena, na laong panagino, na laong panyatimbok, na sniper pa. La ilaha illallah. Na sumadadang aka, na panalamat ka. Apa pa niya repeat. Apa pa ginan sa panganing kanang yung gagawi, na panalamat ka. Kamiya kada kaliman to adipakakan. Nilini sumangawata sa gadza. Tulan. La ilaha illallah. Nino sa kaina, sa kanimala kung usay tanakan. Igira pa ka nakasuwata ka, ay aptiroon ka, nakataya so panganan kananga. Ay man to karibatan lagi mga ina, at lagi mga loks, na makaw maso lunch, na pangisin suwata, antonekin ka. Adi nga pigisi. Kapatay ka. Kalango na, ipunto niyan. O may chicken, yung breast, yung legs. Gusto ko na yung sa Jollibee. Nyatay ka. Nandaga ko sa Jollibee sa Malabang. Ano pinakamaran niya Jollibee? Sa Kota Bato. Naso nga sa Kota Bato. Adi, Marbilo? Marani siya Marbilo. Mas marani ang Kota Bato? Pira ka oras saya? 2 ka oras. Nasa Marbilo. Mas mawatan. Na mas mawatan na jeans, ano? Mas marang yan sa Kota Bato. Natip Kota Bato ka. May sabab sa nga Jollibee. Nami yung sa wala, naman na nang gawaya ko, yung gusto ko mainit. Matatatar ka, matang wala ka. Sa kaiting di kan. Mila nga, ribot kay pangingisa. Dapat, nato na tiro na ka. Kataya so. Kana nga. Baka pamanton kada Sala, kau di nga nagano niya pasada. Ayam niya suawata, na di makasabar kagi bubisi. Kekan, na opo na ka isi, antong na ikun ka, na yung nagkapikirwata na malakay. Pera, kenapa nga pakapamanto na sumaranaw ka, ayun yan panto na surga. Ayun yan panto na langit. Subhanallah. Nila naman, agina ni wasyato mga ulama sa kambihit sa wata. Ape sukakan, nagititiro ka, gikakan. Banga tiro anto na kinaka, o din pamanton. Subhanallah. Ana mela ka na video, awata, adiken, kadi mamanton. Na yung mga tagong na mga fruit, mga gulay. Nasuman sa mga awata, manton adiken sa gulay. Na, ken siran langon. Na segitu bawata, babay nga diken, tumatantang din. Nato na si ama yan, kinuha niyan so, nini ba? So, lapadin, inududian si kubasuraan. Naguro-guro ko, no? Wata, tingin na ino ka puro. Kaya di pwede nga kan. Kaya ako, naman ayaw ako buta pangangapinan ako. Hindi ako nibus pangangapinan. Nainita nga liran sa panganangkan, pero man, agugulay ko miyan. Miyan tagila. Di pinggir ka bu ng loks. So, mamuhi sa ina mamu, langon na wata na di ka, nakalangon di, silpon. So, na si iwaw ina. Unian da ko sa mga bagas, iniputin si ko rice cooker. So, gulay, iniputin si ko mga kudin. Sa kano'y kuha ni Manto, sa kano'y tangal, kaya Manto na, anagalib ka, nabagas kano na nayawa. Nanto na miya sa mga wata, miya ka pa nakasiram, kadsira lang kung sila miya kaginin sila, kung patay kami, di kami pagakan. Miya lang nga lokos. Nasa lokos na, Manto mahinang nila lang, nananay yung sa wata yan. Nananay yung niyan din, miya ka na lang ang buulo, niya nakatingin, asakan busibus.
So mga lok sami ko miyaw na masa na baka digid dia kasami yatay. Na baka sa kanan nayawa. Na so ina kan napin ini mo ka pliyo. Na so ada ka baka kana video ko baka itatarag ka kagyan sa bunan nayawa. Pia kasami yatay. Na miya so wata napkin sa kanya na ha. Sa kanya muna wata-wata na diniman lang. Nila nga sa mga wata ko miyaw na ha. Masa sa kami to da kami makati. Miya tay-tay kami. Miya tay-tay kami kedut. Debak tangal. Uwi ada kami matay. Lagi mga kangudaan ni manto na di nga deng kadunian. Watapen. Nah kami beskuata kami minyak tete kami man. Di kami di sini berkiama. Nah pokok mapen soka kangka. Ome kagip na nami pigup na nasarana. Minyak tete kapan saya kata lo. Nah ada kami mama tai betul. So mga teke Allah akbar soki yang yanan. Teke gemnya kasakit-sakit na mga inaw. Nah yung mato nagi mga wata na dirang katawan ni kasakita. Teke Nas kami na opun karalangitan siya, may ibet-ibet ko Allah. Di kami dikunti-kunti sa magariari, ito po kami sa mga lanot, ago sa mga tekag. Kami na ni weapon of distraction yun, ayun yung type na lanot, ago, tekag. Natanay bisu namin, di kami igilas, maaptay ka nun, igilas siya, maaptay ka, sa inyo, gigin, tapon ka sa mga lanot. Ini tapon nga siya, pero nalamat, kami doon sa mga tekag. Nasa yun, ang mga piyapiyad na ginawa kami. Kaya ini tapo kami, langon na paipas, kagyutit, magtulan mo kami, natulan. Pikiran ka ba? Napkisag ka, nasuin na ka, nabun, kapiapia gina. Matay ka naman. Ay, kasi na, baka kisak ka, mas kasakitan. Mas type yung ka. Nagiging mo di ka kisak, da kakasakit yo. Nadi nga, tanan di, andang ipilugur lagi nga, kung may saka, nyabay-abay siyo, Di ka tiro, ano ba masakit to? Nasumamu sa mga ama. So, olo. Kata niya mga ina, kasi raman sirang yama. Kasi ina, na prilay ako niyo, kedut sa saang, eran tay-tay to saang ibig. Omi, kepakay mana? Gia kepakaya dia. Gia, ino saang. Ini nyo tay-tay po. Naip na tay-tay pero napya sa kili-kili da karsada. Apya sada nga amada kena. Tahu na rukan yan kedutin. Namia katas-tas peni. Kano ko. Nagito na matago to part 1. Kad pa na? Part 2 kasasulda. Walay karoon na. Giyang kaiya universal pamano na so chinilas. Now di matoon na lanot. Paipas. Nama kau masih ama aka pun sama sigit. Inokap man inaran. Kata, matagas yun nasi mamusia makan na. Matay ka din. Na ibu pulang ba yun, nasusuulo niya na, napakatali ko niya na. Ina, ama, yung totoo, anak nyo kami. Kurang mo, namatay kami, ibig. Alhamdulillah, kada kami mamatay. Na iman to, sa mga kangudaan, langon piya ka? Tiya. Ate, putano din na kan, sa kami na di kami purakan sa manok. Ebo kapakakan namin sa manok, iraad na miyatay, ira na gumindra duwit, iraad na kiyawin, ginambu. Miyatay, kiyawin, graduate, ginambu. Iman to na miya kasmuay sa manok. Mirin yung mga kamudaan ni man to, kagilangon kiran inida nga, na miya makalalay, olo. Nasi kumyangaw na masa, na miya papaskiran sa ulangon taman, na kagagayiran sa ulangon taman, naka mga tatagasiran. Now, pakadaagin tanong Allah, pakadaag no Allah so naniba pakadaag no Allah tabangan no Allah so naniba kiyang babaan turo no Allah so mga kanguda ni manto so mga babay manto amang bulo sila ng mga pipiyas si kumang karumeran panitalangon tanong mapipiyas yang tanong Allah si kulangon ng mga rarata agali ba kabukatero pamakabagan no Allah so para tano pagumano-mano no Allah so tawfikira tanong makangalibok tanong sa mga pipi amal si kung mga padamasa alang tanong mapipiya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, may pasadino. Jazakumullahu khairan. Assalamualaikum.
Jazakillahu khairan ya Syekh.